Sumala sa Mateo 28:19-20 nga nag-ingon diha si Kristo nga panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug himuan ninyong tinun-an ang tanang kanasuran sa pagpamautismo. Ang pangutana, ang masusuba nga bata mahimong tinun-an sa pagpamautismo? Yes or no? OJ, Carlo? Yeah. Okay. Hatag nagukunin mo ang 10 minutos o ang 10 minutos ni mo magsugod kung ikaw magsugod sa pag-present. Okay, dagang salamat, Bradan Asin. O sa akong katba nga si Brad Wilson o siya, maayong gabi ka na itong tanan. Mga igsoon, akong pahinumduman ang mga nagtanaw na to sa debate na ang akong tema, mga igsoon, mauni akong tema na akong pamatud-an na ang bata na masuso apil siya sa bunyag kay duna may pagtuo. Doon ay kapunto, mga igsoon, ang akong disgutan karon. Una, ining batang masuso. Kung magbasa ta diri sa Biblia, mga igsoon, panahon sa Old Testament, kining bunyag, mga igsoon, doon na siya ay connection sa tuli. Ha? Ang bunyag, doon na siya ay connection sa tuli. Unsa may atong mabasa, igsoon, sa Genesis, Kapitulo 17, Versikulo 11. Na itong basahon, mga igsoon. Malik ko na po ha, kining bunyag, doon ay connection sa tuli. Kasi gingon din ni mga higala sa Genesis 17:11. Sukad karon pinahanglan tulio ninyo ang mga kapatag lalaki kung siya walodlaw lakip ang mga ulipon nga natao sa inyong balay. Dini mga igsoon, klaro kayo ang isgutan sa maong sitas na ang bata nga matao walo pa adlaw tuli una sa ato pa 30 pag yung bata masuso pag yun. Kay kung mataw ang bata ihap kag walo ka tuli una ang bata sa ato pa tuli una ang bata masuso pag yun. Kay walo pa mang kaadlaw gikan sa pagkatao 30 pag yun ang bata. Unya, unsa may koneksyon sa tuli o sa bunyag? Ang koneksyon sa tuli, matut pa ni Apostol Pablo, pag-abot sa New Testament, higala, pag-abot sa New Testament, ang tuli nagkahulugan o bautismo. Sa ito pa, nagkahulugan o bunyag. Wala ko miingon na ang tuli, bunyag to. Kundili, ang tuli naghulagway sa bunyag. Mauna, pag-abot sa New Testament, pag-abot sa New Testament, mga igsoon, matod pa ni Pablo, ang tuli naghulagway, nagkahulugan o bunyag. Mabasa na sa Kulusas 2:11. Karon, mga igsoon, kay ang tuli, bata pa may tuli yun. Mauna, pag-abot sa New Testament, mga higala, si Kristo gyud mo'y nagsugo nga bunyagan ang tanang tao. Naa ba nas Biblia? Naa. Atong basahon ang Mateo Kapitulo 28:19-20. Atong basahon ang balaang kasulatan, mga igsoon. Niya ang sugo sa atong Ginoong Hesus. Busa panlakaw kamo ngadto sa tanang katawhan. Unsay giingon ni Kristo, mga higala? Busa, panlakaw kamo ngadto sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Unya, himuha sila nga akong mga tinun-an ug bunyagi sila sa ngalan sa mahan, sa anak ug sa Espiritu Santo. Mga igsoon, klaro ug tataw nga ang bunyagan, mga igsoon, tanang katawhan. Sa ato pa, tanang tao kay si Kristo. Kristo man mo'y nagsugo, mga higala. Pag-ingon ni Kristo, panlakaw ka mo, nato sa tanang katawhan, tibuo kalibutan. Unya, himuha sila nga akong mga tinun-an, bunyagi sila
sa ngalan sa mahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Pangutana, unsa may bunyagan? Ang bunyagan, tanang katawhan. Ang bata nga masuso mga higala, wala ba na maapil sa katawhan? Wala ba na maapil sa tao? Apil. Kita na namang yutay salabutan, namang yutay utok. Dili na namistil basahon pa nga apil ba ang bata? Paghisgot og tanang katawhan, dili lang kay dagko, dili lang ang katong dagko, lakit na ang mga batang masusog kay naghisgot gud og tanang katawhan. Nya kung sa may sugo sa tong Ginoo, bunyagi ang tanang katawhan ibuo kalibutan. Kung maghisgot kag tibuo kalibutan, wala bay apil ang batang masuso ana? Pangita kunog kalibutan nga way batang masuso, naagi batang masuso. Nya unsay giingon ni Kristo, bunyagi ang tanang katawhan tibuo kalibutan. Apil batang masuso, apil. Kung atong sabton ang maong sitas, atong sabton ang sitas apil. Tingalig ang akong katbang mangutana, naabay mabasa diha Brad sa imong sitas na ang bata apil sa bunyag? Ako nang tubagon daan ha? Tubagon ako daan. Wala ko magpamatuod na basahon ako litra por litra. Balikon ako ha? Wala ko magpamatuod na basahon ako litra por litra. Na bata bunyagan. Ang akong tima mauni, pamatud-an ako na ang bata apil sa bunyag. Ang batang masuso apil ba sa bunyag? Ngano apil man sa bunyag? Kay si Kristo nagsugo nga bunyagan ang tanang katawhan. Karon ko magisgot ang tanang katawhan, apil bang batang masuso? Yes, apil ang batang masuso. Kay ang bata dili man naunggoy, dili man mananap, tao man na, meaning apil siya sa bat sa katawhan. Karon ano nga pilon man namo ang bata? Dili kay sugo ra sa Ginoo, dili kay sugo sa Ginoo, naanay pagtuo ang bata. Unsa may akong tekstong gamiton? Nganong ka mga Katoliko nagtuo mi nga ang bata apil sa bunyag? Kay ang bata magtuo, naanay pagtuo. Usara ka teksto akong gamiton ana. Nga nganong mutuo ko ang bata anay pagtuo? Usara ka teksto akong gamiton ana, nganong moingon ko ang bata anay pagtuo? Basa sa Mateo 21:16. Dia. Mateo 21:16. Dia atong basahon mga higala. Nag-ingon din eh. Si Jesus mitubag. Hinumdumi ninyo kini. Kung mo dili magduhado. Mateo 21:16 mga higala. Nag-ingon din eh. Busa mingon sila kang Jesus. Nakadungog ka ba sa ti? Mitubag. Oo. Nakadungog ako. Wala ay kamo makabasa ni ining bahina sa kasulatan nga nag-ingon, ang mga bata ug ang mga masuso gibansay mo sa paghalad ug hingpit nga pagday. Unsa may atong mabasa sa mong sitas sigala? Ang sitas nag-ingon nga ang mga bata ug ang mga masuso gibansay ang hingpit nga pagday. Unsa din ang mga batang masuso nagday na sa hingpit? Karon muday kakagawa kay pagtuo. Mao na ang teksto akong gamiton mga higala. Manong moingon ko ang bata doon ay pagtuo kay nagdaig na sa Ginoo? Karon kung wa na ipagtuo, dili mo na ka maumudaig. Busa kay ang bata, kahibaw namang mudaig, doon ay pagtuo. Kay kung wa pa na ipagtuo, dili na mudaig sa Ginoo? Kinsay nagsultian na ang Ginoo yun mismo? Matod pa ni Kristo, nag-ingon si Kristo, si Jesus mitubag, oo, nakadungog ako, nga wala pa di ay kamo makabasa ni ining bahina sa kasulatan, nga nag-ingon, ang mga bata o mga masuso, gibansay ang hingpit na pagday. Salamat bro. Kung sa'y giingon ni Kristo, ang mga bata, hingpit ang ilang pagdaig. Mao nay katarungan nganong moingon mi nga ang bata dunay pagtuo. Tungod kay ang bata nagdaig na sa Ginoo. Karon kung wa kay pagtuo mudaig ka ka? Kamao ka ka mudaig kung wa pa kay pagtuo? Meaning duna na nay pagtuo ang bata, naa nay pagtuo kay kabaw nang mudaig. Kana lang usa ka bersikulo mga higala.
ako nang napamatud-an nga ang bata apil Dios bunyan. Unya do na pay laing bersikulo mga higala nga ang bata apil Dios bunyan. Juan kapitulo 3 bersikulo 5 nagingon si Kristo gawas kung antaw magpakatao sa tubig ug sa espiritu dili kasulod sa langit. Unsay gingon ni Kristo? Gawas kung ang tao mabunyagan. Ang bata, tao o mananap? Tao man ang bata. Apil ba ang bata? Yes, apil. Kung imong sabtong ang maong sitas. Tingalik, mangutan na kung katbang. Asa mabasa, Brad? Doon ay batang dibunyagan sa Juan 3:5. Mga igsoon, wa ko magpamatuod nga basahon ako litra por litra. Ni anak ko akong pamatuod ang diha sa Biblia. Kunya, tanan bang pagpamatuod diha sa Biblia? Basahon yung litra por litra? Dili. Time is up. Alright, so mga higalaan, mga kaigsoonan, mawakad to ang presentation sa to ang higala o amigo sa affirmative side, Brother J. Carlo Badinas, sa tema pamatud-an nga apil ang bata nga masuso sa bunyag tungod kay tinidunay pagtuo. Sumala sa Biblia o referensya. So, dili ta maglangay-langay, although di akitay mga nag-chat karon, so ang unya na lang siguro human sa cross-examine na to i-shout out ang tanang mga live viewers na to. Adita, sa cross-examination, Brother Wilson Ochia, andam na ba ka sa imuhang mga pangutana sa presentation sa ato ang affirmative side? Andam na. Andam na ba? Okay, so ihatag nga kanay mo ang 10 minutos ng pangutana sa atong affirmative side. Magsugod din mo oras kung magsugod sab ka sa pagpangutana. 10 minutes, sabi ay, ang question? Oh, 10 minutes, bro. Inyo na mag... Ah, okay. Iagrihan ganun, ha? Oh, kabantan. Sige, sige, okay. Okay. Sumala sa imong tema, Brother J. Badinas, nga ang masuso apil sa bunyag, kay dunay pagtuo sumala sa Biblia og referensya. Ang pangutana nako ani, makapasalig ka ba nga ang gipamatud-an nimo nga tema dili magkasumpaki sa inyong Biblia o sa inyong referensya? Yes or no, categorical. Bro, entira bro, mo entira sa kobra dan, di na ko madungog ang iyang istorya, bro dan. Dili na ko madungog iyang istorya. Okay, bro, di daw niya madungog, so umuma daw ng mouthpiece, bro, para madunggan. Kana. Bro, wala kay kajet lang, bro. Wala kay bro, di Carlo, wala kay ko ano, wala kay headset. Wala, bro. Kana. Unsa man aron imo ron? Magsigi kag honghong ana imong dunggan. Kana. Oh, ano gini? Ah, kana kuno, sawas kano. Okay na. Dugog nimo. Kana, okay. Kana, bro. Kana. Go. Ah, go. Okay. Go na, okay. Sige. So, nakapos ang time. Kadit lang. Nakapos ang time. Pagkahuman sa pangutana, ug mutubag si Brother J. Carlo, mao'y pag-start na ko sa oras. Sige bro. Turuhan ang pangutana, bro. Okay, akong usbon ang pangutana. Sumala sa imong tema nga pamatud-an, Brother J. Badinas, nga ang masuso apil sa bunyag kay dunay pagtuo sumala sa Biblia o referensya. Ang akong pangutana mao ni, makapasalig ka ba nga ang gipamatud-an nimo nga tema karon dili magkasumpaki sa inyong Biblia o sa inyong referensya? Yes or no, categorical. Tubag. Yes, makasiguro ko nga dili magkasumpaki ang akong gipamatuod karon o sa referensya basta ako'y mo explain ana. Basta ako'y mo explain ha. Kung ako'y mo gamit anang referensya imong gamiton, di guna makasumpaki. Para, pero kung ikaw mo imong gamit sa referensya, makaingong yugag makasumpaki. Maunay tubag na ko sa imong hindot nga pangutana, basta ako'y mo explain sa maong referensya na mo. Ay amo ang manang libro, ako may katungod mo explain na. Di guna makasumpaki. Sunod pangutana. Okay, sunod pangutana. Kaya gitubag manimog kategorikal nga yes, dili magkasumpaki. Kung mabasa nako nga ang imong tema dili magkasumpaki sa Biblia o referensya, kay referensya gud Biblia basihanan. Ang sunod pangutana mao ni, sumala sa imong tema ang masuso apil sa bunyag kay dunay pagtuo. Unya, sumala sa inyong libro sa Catechism for Catholic
ang masusuko, walay chance nga motubo ang pagtuo. Pangutana, supakon ba ninyo ang nasulat sa inyong doktrina o imo ning uyunan? Supakon o dili? Tubag, uyunan na ko ang among referensya, ang imong pagsabot maoy dili na ko uyunan. Nganong di ko muuyon sa imong pagsabot? Kay ang imong pagsabot, ang masuso, wala ko may pagtuo. Wala man mingon ang among referensya, ang masusong bata, way pagtuo. Basaha ganin na, di ba? Wag yung mingon niya, ang bata masuso, way pagtuo. Walay kansya, ay walang, saan na, di mo mutubo. Meaning, doon na yun ay pagtuo. Dili lang mutubo. Kay unta may mutubo, may pagtuo. Meaning, naan ay pagtuo, dili lang mutubo. Oh, sunod pangutana, Brad. Sunod pangutana. Matod ni mo dili mabasa nga ang masuso walay tsansa nga mutubo ang pagtuo. Akong gibasa objection ang inyuhang doktrina. Aysa, napangutana pa ko. Objection. Tama ko, objection. Mr. Moderator, ang iyang gibuhat, Struman fallacy. Wala man na muguha sa akong ba-ba nga muingon, wala ko muingon nga ang bata dili mutubo iyang pagtuo. Ni anak ko diha sa katekism nga iyang gibasa, walay mabasa diha diha sa mong katekism right, na ang bata okay, walay okay, pagtuo. Okay, bro, okay. Okay. So, Bro Wilson, object nga to ang katbang, so matod niya strawman ang imuhang gi sulti. Kuan lang bro, reconstruct lang imong premise bro para nga masabtan pud sa mga gatantaw unya. Kuan lang. Kanang base lang ta sa kung unsa ihang gi tubag. Okay bro? Okay. So pangutan na bro, continue ang oras. Okay. Sunod pangutan na akong reconstruct. Matod pa nimo bag-ulang yun nimo gisulti nga walay mabasa sa inyong libro nga ang masuso walay pagtuo. Kini bang ginasuwat diri sa inyong libro nga ang masuso walay tsansa nga mutubo ang pagtuo? Mutubo na ang pagtuo nga wa man kay tsansa, mutubo o dili? Tubag, nagproy ba hinuon na nga ang bata na ipagtuo? Wala ko istansya nga matubo. Sa ato pa na yun na ipagtuo, walang mutubo. Kaya nga naman, kay bata pa man, tanawa ha, wala na mo ingon nga walay pagtuo ang bata. Lahi mo nang mingon tag walay pagtuo ang bata o dili mutubo ang pagtuo. Meaning doon na yun na ipagtuo ng bata, wala lang mutubo. Mura ko nagtanong, no, ang tanong wala pa mutubo. Buot ba na tong sabton ngay wala mutubo, wag yun na siya. Wag yun ay tanong, di yun na tanong, tanong na siya, anara na siya, na anay pagtuo ng mata, wala palang mutuwa. Oh, sunod pangutana bro. Sunod pangutana, kay matod ni mo, wala, ang walay tsansa mutubo, walay, nitubo, anay pagtuo, muna, ang walay tsansa nga mutubo ang pagtuo, doon ay pagtuo. Mabasa ba na sa inyong libro ang giingon ni mo karon? Mabasa o dili? Na, mabasa, ikaw na gani ni basa. Oh, ikaw na mabasa, ikaw na gani ni basa. Wala pa mutubo. Sa gingon niya, wala pa mutubo. Meaning, doon na nanay pagtuo. Wala pa lang mutubo. Ano, arago na siya kasimple. Gawas kung ingon ang among katekism, ang batang masuso, walay pagtuo. Kana noon mo daog karon. Pero niingon man di haron nga ang bata, wala mutubo yung pagtuo. Meaning, naagyo na yung pagtuo. Walang mutubo. Sunod pangutana, Brad Wilson. Sunod pangutana. Sunod pangutana. Sunod pangutana. Gigamit ni mo ang Kulusas 2, Kapitulo 11 to 12. Nga mahitungod sa sinini ang tuli, puli sa bunyag. Unya, gikutlo ni mo ang Hinesis 11-12. Mabasa dito nga ang tanang lalaki kinahanglan tuli. Ang pangutana, wala man hisguti dito itong babae. Sa ato ba, but ba sabton? Wa day labot ang babae nga masuso ani bunyagan? Kay lalaki rin may nakasulat? Tubag! Tubag! Sa imong unahuna, way labot ang babae. Pero ang Biblia, nag-ingon diha, nga bata yu'y bunyagan. No? Bata yu'y mo'y bunyagan. Kay walo pagod ka adlaw, gikan sa pagkatao, unya, bunyagan na yun. Bata pagod na. Wala na ko'y problema. Maana kung apilong ba ni mong babae o dili, basta pamatud anak ko na tulion bata pa. Muna, gikunik na ko ang bunyag. Wala na kay problema na apilong ba ni mong babae dili, tulion na ni mong babae nga, dili man na kinatao ila, kuan man nila ha? Dili man na sila lalaki. Sunod pangutana. Akong nasabtan ang imuhang gisaysay ganina,
Kang masoso dili makaadto sa langit kung way bunyag. Karon akong pangutana sa pagsaysay ni Ginoong Hesus sa Mateo 19:14 nga ipaduol kanako ang mga bata kaila sa sama kanila ang gingharian sa langit. Ang pangutana, gihisgutan ba ni Kristo nga bunyagan o sama langit o wala? Tubag pala yung kategorikal. Tubag. Diha sa maong teksto, wala hisguti o bunyag ang bata sa diha nga teksto. Pero sa laing teksto, doon ay mabasa nga ang bata bunyagan. Sa laing teksto, na ay mabasa nga ang bata apil sa bunyag. Mateo 28:19-20. Pero kung diha ra ka magbasi sa maong teksto, dili man ka naramaw ang teksto kinatibukan. Doon na may laing teksto nga mo pamatuod nga ang bata bunyagan. Ayaw lang kay pagpos diha nga teksto. Sunod pangutana. Pag-aang ko ni mo karon nga ang Mateo 19:14, wala di ay maghisgot si Kristo og bunyag para malangit ang masoso. So uyon de ka nga bisan og dili bunyagan, malangit di ay suma sa gipamong ni Kristo. Uyon, supak. Tubag, dili ko muuyon sa imong pagsabot. Uy. Kay sa mao teksto, wala mingon si Kristo nga bisan dili bunyagan, malangit ra gihapon. Wala mingon si Kristo ana. Imura nang unahuna, Brad Wilson, no? Sa maong teksto, sa maong teksto, Mateo 19:14, wala maghisgot diha og bunyag sa bata. Pero adto ta mudagan sa laing teksto. Naproiba gyud nga ang batang masuso apil gyud bunyag. Sama anang Mateo 28:19-20. Kana karo kay na apil ang bata okay. Dihang masuso. Sunod pangutana, bro. Sumala sa Mateo 28:19-20 nga nag-ingon diha si Kristo nga panglakaw kamo sa tibuok kalibutan og himuan ninyong tinun-an ang tanang kanasuran sa pagpamautismo. Ang pangutana, ang masuso ba nga bata mahimong tinun-an sa pagpamautismo? Yes or no? Tubag, yes. Kaya nga naman, pinaagi sa bautismo tinun-an ang mga batang masuso. Ano? Kaya kung ani ka sa Katoliko, bro, ang bata pwede na mahimong tinun-an. Naagi sa bautismo. Pero sa inyo ha, mahimong tinun-an kung matudluan na. Pero sa Katoliko lahi, kay kung ang bata nga masuso, pwede na mahimong tinun-an sa Ginoo kung pinaagi sa bautismo, brother. Okay. Mauna siya, brad. Pwede mahimong tinun-an ang masusong bata kung bautismo. Sunod pangutana. Sa panahon nga kita bunyagan sa Katoliko, doon natay madawat nga baptismal certificate. Pangutana, sa panahon nga nagbunyag ang mga apostolis, doon na ba'y mabasa sa Biblia nga gihatagan og baptismal certificate nga nabunyagan ang masoso? Doon na o wala? Kategorikal. Tubag. Wala. Kaya nga naman, wala pa may baptismal certificate panahon sa mga apostolis. Tubag, wala pa mahatagig baptismal certificate tungod kay wala pa mamuhatay o baptismal certificate para sa mga apostolis. Karong panahon na naana may mamuhatay, natural hatagan yung kag-baptismal certificate. Pero sa panahon ni Kristo, ganong hatagan magkag-baptismal certificate nga wala pa may mamuhatay atong dayo na? Muna itubag na ako sa nindot ni mga pangutana. Sunod pangutana. Kay wala pa may moderator mamuhatay. Moderator time. Moderator. Okay, moderator sa ta. Naan lang nabilin nga 53 seconds. 53 seconds sa maong pangunta na sa maong oras sa cross examen. So ang siguro kini siya igot na lang gyud ni siya sa usa ka pangutana og usa ka tubag. So human sa usa ka pangutana, human og usa ka tubag, kung no, do na pay nabilin wave na lang kay dili na makaigo sa pangutana o sa tubag. So last na lang ang question, bro. O last nga tubag sa maong affirmative. Okay? So last question. Okay, last question. Ni ako'y anak sa pag-umangkon ako, masoso, Aldri. Makapaangkon ka ba nga makapatando ka ba aning masoso karon nga doon lang siya pagtuo? Makapasalig ka na makapatando ka o dili? Bisag oo lang. Bisag pangutan mo nga doon na ba kay pagtuo? Bisag oo lang. Tubag. Yes, makapatando gyud ko nga naa nay pagtuo kung anita magbasi sa gisulti ni Kristo. Diri sa kung ano mo sa gisulti ni Kristo, ang bata ni Mr. Moderator. Alright, so objection. Mr. Moderator, ang akong pangutana niya sa aktual
pa sa Biblia. Ako nang iba si Rose Biblia ikaw man ani. Ni aman ko pagumangkon anak sa kong pagumangkon masoso man ni. Makapasalig ba siya makapatando siya nga kini ikaw bataa ka do na ba kay pagtuo? Ko makapatando siya bisag mo oo na lang ang masoso. Pildi ko okay kayo. Sige makapasalig ka ba Mr. Carlo? Padinas? Ni asa sa ko ang adre no. So wala na kadyat na moderator's time kay objection na to, objection na to. So moderator's time no sa ako nang gikaingon ka gani ha. Wala dere challenge or showdown nga mapildi or mudaog ato adre present lang ang kamatuoran no. May present lang nato dere kung unsa gyoy barugana nato para nga ang mga naminaw magka-cut on. So siguro bro tagal na tong higayon si Brother G Carlo sa pag tubag ang iha ang pangutana nimo sa kung paghinumdom i-confirm ko lang. Kung makapasalig ba siya nga iyang mapahando ang bata nga naa diha sa imong tupad karon nga do na siya'y pagtuo, yes or no, categorical to no, may categorical, okay, makapatando so, ba siya so naiputa na bro yes categorical no. Yes or no and then explanation. Oh sige bro, panahon na sa pagtubag nimo bro, i-continue na ko og mutubag na ka imong okay tubag yes. Makapasalig yun ko, pinaagi sa pulong ni Kristo nga ang batang masuso doon na yun ay pagtuo. Nga naman, katong isulti lagi ni Kristo nga ang batang masuso nagdaig na sa Ginoo, magdaig ka nagwan ay pagtuo, mauna makasalig yun ko nga naan ay pagtuo ang bata. Kay tungod sa pulong ni Kristo nga ang bata, nagdaig na niya. Mauna ito bang nagko sa imong hindot nga pangutana, Brad? Time is up! Time is up! Alright, mga kaigsoonan, So, nindot ang atong discussion sa karon, mga init-init. Wait, tanaw na to nga to ang oras dere, kung nagka-init-init ba? Ay, daghan po kayo dere, nga init-init po ang mga comments nila, mga kaigsoonan. Shout out kang Brother Marlo Himodo, kang Brother GL Arcelia, o kang Brother Moises Tonyakao. Andito rin si Brother Wendell Kabigin Manoop. So dili lang ko mabasa sa inyong mga comments ha kay init kayo. No, ako dre, patas lang po dre ako ah. Okay. Ano ya sa kita? Dia pa, no? Si Brother Wendy si oy, ang akong amigo kayo sa chat box oh, magsigig tiras ako ag. Tuntum sokol nang tanig live debate pod. Si Brother Exclamador Timoy, pag makig sokol pod nig live sa kuha para nindot pod ba dili lang sa chat. Ewa pagani debate unya. Pagutan o naman ta. Okay, mga kikilano, mga kiksunan. Oy, Brother Gilier Pakanya. O, oh, diya sabdari. Ang atong amigo din hiog si Brother Abel Mabanag. Shout out, inakanin yung tanan. Nodo na kita'y 44 million viewers karon mga kigalaan o mga kiksunan. So, shout out diya ka rin nyo. O, palihog ko share sa atong live karon mga kigalaan. Og mga kaigsoonan. Alright, mari kita sa atoang negative side sa iyahang pagsupak sa maong tema nga gipamatud-an sa affirmative o sa Roman Catholic nga ang batang masuso apil sa bunyag kay may pagtuo o ang ilang basihan sumala sa Biblia o referensya. Brother Wilson Otsia, ready na ka bro sa imuhang 10 minutos? Ready na, Mr. Moderator. Alright. So, ihatag ko sa imong panahon. Magsugod ang imong 10 minutos kung masugod ka sa pagsulti. Okay. Una sa tanan, daghang salamat sa atong mga viewers sa imong Facebook page, Mr. Moderator. Ug salamat bukay sa kanindot nga pagtastada sa ato ang pag-moderate ni Mentor Dan Maasin sa atong moderator. No? So, higala o mga kagsuunan, inyong kung nadungog ang mga tubag sa pangutanan nako ni Brother J. Badinas. O klaro kayo nga sa una na kong pangutana mga kaigsoonan, ngayon siya, makapasalig ko na siya, nga ang Biblia nila o ang referensya nila, dili magkasumpaki. Pero ang resulta mga igsoon, sa dihang nagsugod yung pangutana. Nga sa inyong Biblia, gigamit niyong Mateo 21,
DC size nga masuso nagdayeg. Unya gihamaho man pud niya nga dunay pagtuo kay mabasa sa ilang version rapon sa Biblia. Pero pag-abot na sa ilahang katekismo mga igsoon, natanawa ha. Catechism for Filipino Catholic. Mabasa dire nga ang masuso walay tsansa nga motubo ang pagtuo. Na ha? Pag ingong walay tsansa nga motubo, bot pasabot, wala gyud nay bisag gamay na lang nga udlot sa pagtuo. Kay wa may tsansa. Sa pagkatungtong pa lang sa masuso, nahimugso siya sa pagkamasuso, diha pa lang gisulti na sa ilahang pare nga wa gyud nay tsansa motubo ang pagtuo ana. Nya mo ingon siya adunan no ipagtuo. Kay wala kunoy tsansa nga motubo ang pagtuo. Unsa ang pagkaunsa mga igsoon? Giunsa na niya pagsabot sa iyang kagalingon? Wala gani tsansa nga motubo ang pagtuo, doon na nahinoy ni tubo. Doon na nahinoy pagtuo. Pastilan mga igsoon. Unsa man tao ng pagsabuta mga igsoon? No? Klaro ka ilang pare dili oh. Unya, pahinamduman tamo mga igsoon. Kani di ay nga patakaran mga igsoon or doktrina, gikan ra dini sa ilang tradisyon, matod pa dili oh. One result of this deficiency is that many Filipinos baptized as infants never have the chance to grow up in faith. Tanawa lang, walay chance ang mutubo ang pagtuo. Unya, this result mostly from being baptized because of the prevalent socialization process. We are by Catholic tradition. Pastilan tradition mga igsoon. Ngalong nahimo man ang tradisyon mga kaigsoonan. Tungod kay wa ni panahon sa mga apostolis. Na? Wa ni panahon sa mga apostolis. Ebidensya. Ebidensya mga kaigsoon. Niya o? Unsa ni? Nga Bible. Power, the power New Testament. Ingon siya mga kaigsoonan nga sa panahon kuno sa kining mga apostolis. Ang mga apostolis kuno namon niya kung masuso. Unya, walang kuno ka-release o birth, baptismal certificate tungkol kay. Huwag kuno itighimo. Imposible kay, no? Nahimo ang Biblia, unya, baptismal certificate niya, one piece rana siya, one piece sheet of paper, di mahimo. Unya, Biblia, pero di daghana. No? Tanawa ko na iyang pangunahuna, mga kisod. Karon, basahon tani. Kung kinibang ebidensya ha, makapaigo ba ni sa iyahang kagalingon? Nanay, masuso sa iyang luyo. Patandua ako nung naina siya nga nituo baka bautismo. Patuo ako nung patandua nga nituo baka bautismo na, bibi. Tanawa, oh. Basahon ko ni. Sa page 359 sa glossary, ha. Matod padre, oh. As in modern Judaism, most baptism in the New Testament were self-immersion. Tanawa lang ha? Past tense, where? Self-immersion. So, doon ay kaugalingon nga pagtuslob sa kaugalingon dito sa tubig. So, ang panahon na ay nga bautismo kanadto sa mga apostol, self-immersion. Yeah, continue. John and the disciples who baptized by the Jordan River would stand on the bank preaching. Ha? Tuwa din siya sa silbing pulpito nagsigwali may tungod sa kaning repentance. This, as people became repentant, they would wade into the river and immerse their own with the one preaching still standing on the bank. The same would be true of Peter's message in the temple. Acts chapter 2, verse 14-42. After Peter's call to repentance, the 3,000 saved could have immersed their own. Alaka! Wagin mo ingon si Pablo. Pareha nang masuso kay ako nang i-immerse o giyahang kagalingon. Wa! Kung moingon, ako tang pahibawon, Brother Carlo Barinas, pag ingon gani nga, baptizing, immerse their own, kagalingon ba nga nitugsaw sila sa tubig ba? Karon, huna-huna, timbang-timbang ako no. Pasagdi ko nang masuso, diha. Bisan lang, one year old lang. Pasagdi nga mutugsaw na sa tubig, diha, ang mga murag kalawmon o bisay tagatuhod. Di ba kadak pus pulis ngayon mo nang ipasagdan? Kaya mo immerse ang kagalingon. Nakaklaro, anak, Brother Carlo.
So sa panahon sa apostol, giklaro kayo nga gikan pa sa panahon ni Juan katong nagbautismo ni Ginoong Hesus. Gikan pa sa panahon ato o hantod sa panahon ni Pedro, ang bautismo di ato is own immersion. Unya kung maghisgot gani kag bautismo, gikan na sa word Grego nga word baptiso nga buot pasabot, ituslob gi kag maayo kay nagkahulugan na siya sama sa kamatayon ni Kristo nga gilubong og nahawas nga sibing simbolo pod nga nabuhi ka gikan sa sala, sa pagkamakasala nabuhi ka ngadto sa pagkahapsay na maayo na. So mo ni Brother Carlo, bisag unsao nimo nagbasa sa Biblia diha karon, kanara bang imong gipanggamit ng Biblia nga Catholic version kanay word pagtuo, dili na mabasa sa original Greek scripture. Kay kung basahon nimo sa original Greek scripture, kanang word diha pagtuo sa imong kaugalingong inyong version, kanang MBB, Catholic version, ang gihisgutan sa Greek word, nagisigot itong I non. Buot pasabot kung i-translate nga rin sa atong sinultihan, Bisaya or Cebuano or in English, buot pasabot, praise, dili pagtuo. Dili pagtuo, kay ang pagtuo, faith, kung sa imong i-translate po niya ito sa Greek, pistis na siya. Pero Carlo, kung imo untang nabasa diha sa Greek nga dunay word 50 pistis ang Mateo 21, kana mutuo ko nga kana siya word pagtuo na og napamatud ani mo. Pero kay wa man ang word pistis sa Mateo 21 16 diha sa Greek word, dili ka kapamatud na Berkalo. Kay giton ana na daan, nahibaw ana daan og naa sa Greek ang original scripture nga gikan sa mga apostol. Busa karong panahon na, karong panahon na bagsakas imong pagpamatuod sa tema. Kay ikaw pa lang mismo ingon aning Colossians 2:11 hangtod sa 12, gikutlo ang Genesis 17:11 ug 12 nga din ang mga bata aray nga lalaki ang tulion. Unya imong gipa imong gipakli diri sa Colossians nga dunay bunyagan kay ang tuli puli sa bunyag buot pasabot para ninyo sa mga Katoliko. Oy, lalaki ra day bunyagan, wa day labot, magunsa naman taon ang mga babae. Oy, magunsa man ang babae ang masusod, di day mabunyagan kay lalaki ra may gisgutan sa Genesis 17:11. So diha pa lang palpak na. Unya nagkagubot, nagkaguliyang ang iyahang mga pangatarungan kay ang ila mismong libro, ilang pari mismo ningon nga walay tsansa nga dunay pagtuo ang masusod. Na? Mao na timan ni Brother Carlo. So daghan pang gisgutan ta sa Biblia pero di man ako mato kay hapit ng oras. Akong paabuton ang mga pangutana, Brother Carlo. Salamat, Mr. Moderator. Wait, bro. Napakay 1 minute, bro. Di na nimo ihap. Ano pa day 1 minute? Oh, sige. Oh, 1 minute mo na lang. Mabili. Oh. Nga naman, mga kaigsoonan, nga ang atong mga kagilaang Katoliko, mga higalang Catholic faith defender, nagisgot o puso bunyagan, apilon o bunyag. Tungod kay ilaha man ang tradisyon, sa ito pa, tradisyon niya ni Waas Biblia, kay pamatod ang tradisyon sa The Power New Bible. O kinini ang ato ng computer, kasaysayan ng daigdig. Ha? Page 312. Akong basahon, ha? Sa kadahilan ng maraming mga puro ng simbahang Katoliko na iba sa aral ni Kristo. Na, pirting palpaka mga igsoon kay nahibaw ana nato mao din do na sila pagtulon-an o doktrina nga binyagan ang masuso apilon og bunyag tungod kay kana sila ilarang tradisyon kay kana siya wa na mabilong sa tinuod pagtulon-an ni Kristo kun dili lahi ana nga pagtulon-an dili ni Kristo. So salamat kayo Mr. Director kung ihatag ang panahon sa pagpangutana. Time is up. Right, time na. Oh god. Daghang salamat sa tutuang karong mga debaters at silang palakpakan mga higalaan. Okay. So, mahatag na kita karon 10 minutos sa gihapon sa pangutana sa affirmative side ngadto sa negative side. O nawala na si bro. Ah, meron nawala na si Bro Wilson. Bro Wilson! Bro Wilson, yes, ready na ka? Ready na, moderator. Ikaw, bro, J. Carlo, andam na ka sa imong pangutana? Andam na, bro, andam na.
Okay, so okay, andam naman bro, ihatag ko ni mo bro ang 10 minutos sa pagpangutan ng ato sa negative side. Okay, Brad Wilson, unang pangutanan ako bro, kay imo mang yung gisupat, na dilib niyagan ang batang masoso, karon, mapangutana, muyon ka ba? Pumusupa ka. Ingon si Kristo, bunyagi ang tanang tao. Muyon ka ni o musupa ka? Tubag, kategorikal. Tubag, musupa ko kay ang imong ipasabot masoso apilo nimo. Ha? Musupa ko ana. Kay ang gisgutan sa Mateo 28:19-20 nga giingon diha panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug himuan ninyong tinun-an ang tanang kanasuran sa pagpamautismo kanila. Pag-ingon nga himong tinun-an sa pagpamautismo, ang masoso dili pala mahimong tinun-an sa pagpamautismo, Brother G. Carlo. Kung dunay masoso nga nahatagan og certificate nga napamatud-an dito nga natun-an na niya sa siya sa pamautismo, aw kana murag arang-ara makatablagi ka. Sunod pangutana. Okay, sunod pangutana. Kay matud pa nimo, supako nimo ang istorya ni Kristo. Sato pa, muuyon ka na nga magsusupa ka ni Kristo. Tubag, yes or no? Tubag, kita'y nagdebate, ikay akong supakon, dili si Kristo. Kay kung si Kristo ang kadebate, si Kristo ang supakon. Okay. Muna diha. Okay, sunod pangutana. Sunod pangutana, matud pa nimo nga dili ka musupak ni Kristo. Karon, sa ato pa, muuyon ka na ron, nga di man ka musupak ni Kristo, sa ato pa, muuyon ka na ron, nga bunyagan ang tanang katawhan. Tubag. Tubag. Ang bunyagan lagi diha katong madili masuso, may apil ang masuso kay ang tanang katawhan tao nga gi Option. Right, moderator. Time moderator's time. Okay. Mr. Moderator, ang ako na categorical. Kajut lang no sa i-reconstruct lang balik bro kay wa ko kadungog nga nangutana kag categorical. Diretso lang imuha kung muuyon baka anara. Pero i-reconstruct bro, okay. Para ka iingon gyud nga uyon o supak. Ana bro, sige bro. Pagkahuman sa pangutana, okay. I-start na ko. Matod. Okay. Matod pa ni mo, Brad Wilson, no? Basa pa kayong imong ngabil sa imong laway, nga dili ka mo, dili ka mo supak. Ad hominem. Ad hominem, Mr. Ritor, nangatake personal. Dili mo na personal. No? Di mo na personal. Niya na raman ko basta. Moderator's time. Likawan lang nato ang side comments, no? Ang side comments, bro, G. Carlo. Likawan lang nato kay kuan mo siya. Ang side comments naman ko nagod. No, kamong duhan, nagbasa mo na inyong laway kay patay na mo, di magbasa na inyong laway sa inyong baba, sa laway. No? So, kitang tulo di ay, appeal mo ko di ha. So, wala na, reconstruct lang bro. Sige bro, padayan bro. Okay. Okay, pangutana, matud pa nimo na dili ka musupak ni Kristo. Karon kay dili mo mang dili mang ka musupak ni Kristo, muuyon ka na ron nga bunyagan ang tanang tao. Tubag, muuyon ka na ron nga bunyagan ang tanang tao. Yes or no, categorical question. Tubag, dili ko muuyon kay ang imong hunahuna diha apilo nimong masoso. Ha? Di ko muuyon sa imuhang hunahuna karon kay apilo nimong masoso bunyagan. Apan muuyon ko ka Kristo nga katong bunyagan ang nahimong tinun-an sa pagpamautismo. Pero kanang imong masoso di man mahimong tinun-an sa pagpamautismo, mo na akong gisupakan dili si Kristo. Sunod pangutana. Next question. Sunod pangutana. Okay, sunod pangutana. Kay misupak mangyug ka nga ang batang masuso dili bunyagan. Karon pangutana, duna kabay mabasang kapitulo bersikulos Biblia nga ang batang masuso dili ang bunyagan? Duna kabay mabasang kapitulo bersikulo sa Biblia nga ang batang masuso dili bunyagan? Duna o wala? Tubag duna, oy. Duna na kayo, nga naman. Kay ang isaysay sa Mateo 19:14, ingon si Kristo, pasagdi ninyo ang bata nga muduol o ipaduol ninyo kanako ang masuso nga mga bata kay ila sasama kanila ang hiharan sa langit. Karon kung imong i-apply diha nga bautismohan ang masuso usa malangit, mahimo nang contradict ni Kristo, busa nabasag yun nga dili bautismohan para lang malangit, kung dili bisag di bautismohan malangit yun. Oh, sunod pangutana ka nang lisod-lisod, makatabla ka.
Next question. Sunod pangutana, matud pa nimo mabasa gyud. No, matud pa nimo mabasa gyud nga dili bunyagan ang batang masoso. Karon kung akong ipabasa ro sa moderator, kung dili mabasa sa imong teksto nga dili bunyagan ang masoso, kung dili kakabasa aning pulunga, ang kuno nimo ro nga nasayop ka. Tubag. Wagi ko masayop. Wagi ko masayop kay ako ning gibasa o. Apan si Jesus mingon, paduula ka na ko ang gagmayng kabataan, ug ayaw ninyo sila pagpungi, kay ang gingharian sa langit, ila sa mga sama kanila. Kung mingon ka nga, bunyagan aron malangit, ha-contradict na ni Kristo, ikaw may nisupak ni Kristo. Imbis kang Kristo, malangit na, bisagway bunyag isigutan, pero imo gusto pang bunyagan, daghan kay proseso. Oh. So, pangutana ka ng Lizard Lizard. Sunod pangutana. Mr. Peter, sunod pangutana. Sunod pangutana lang. Kuno pangutana lang, ilang na ko ipabasa sa moderator. Aniko sa pagtuo sa Mateo 21:16, nahibaw ka ba ni Hino o musupa ka nga ang bata nagdayeg na sa Ginoo? Ang mga batang masusuhan nagdayeg na sa Ginoo. Nahibaw ka ba ni Hino o musupa ka? Tubag. Tubag. Sayon kay lang pangutana ha. Nahibaw gyud ko nga ang mga masuso mo dayeg gyud. Nga naman kay bisang gani ang mga mananap, ang mga kahoy, ang mga hangin, mudayeg na sa Ginoo. Ang bagyo, mudayeg na sa Ginoo. Pero wa ka kay ba unsang klase sa pagkadayeg? Dili mahitungod sa pagkahimong tinun-an sa masuso. Tanawa na, Salmo 150. Ang mga kabukiran, ang mga bagyo, magadayeg sa Dios. Na tanawa lang. Pero wa ka kay ba unsang klase sa pagkadayeg? Pero muingon ka nga ang masuso dunay pagtuo, sayop na nga translation kung ibase sa original Greek translation nga gisuwat mismo ni Mateo. Natubag ang mga sayop yon nga pangutana. Sunod pangutana, matud pa nimo nahibaw ka nga ang batang masuso nagdayeg na sa Ginoo. Karon ang pangutana, ang tawo nga mudayeg sa Ginoo, duna nay pagtuo o wa nay pagtuo? Tubag. Tubag. Tanan dunay pagtuo, pero wa ka kay ba unsang klase sa pagtuo mahitungod sa tao. Pero ang maapil, ang masuso wa gi apil sa pagkadunay pagtuo sa bautismo, na? Kay ang tema na to, pagtuo tungod kay bautismohan. Oh, wa may pagtuo sa bautismo ang masuso. Ang akong giingon nga dunay pagtuo kadtong dunay mga klase sa kinitawag na to og normal nga mga panganod baron, bagyo, kahanginan, dunay pagtuo brad. Muna akong ipasabot nimo, pero kanang masoso ay ginag-i-appeal og bautismo kay kana siya pagdayeg ra na di na pagtuo. Sunod pangutana. Balik. Moderator's time. Naanan lang nabilin 4 minutes sa inyohang cross examen. So, continue. Okay. Balik pangutana, balik ko na ko ha. Balik ko na ko pangutana. Matud pa nimo kay nahibaw naman ka nga ang batang masuso nagdayeg sa Ginoo. Dara, balik ko na kong pangutana ha. Objection. Ang tao nga dunay pangutana. Objection. Moderator's time. Bro, sa objection. Oh, nagstroman pala si siya, Mr. Moderator. Wa ko moingon nga dunay pagdayeg nga pagtuo ang masuso. Ang akong giingon, way labot ang bautismo sa masuso kay sila way pagtuo sa bautismo. Muna akong giingon. Counter. All right. So counter objection. Okay, counter, unsay counter mo, bro? Mr. Moderator, ang akong giingon, Mr. Moderator, nagbase ra ko sa iyang gisulti. Wala ko magstruman pala si ni anak ko kay ni uyo na nahibaw naman karon ang batang masusunay pagto anaay nagdayeg sa Ginoo. Oh. Gikan ra masana nimo. Karon ang pangutana mo na ni. Balik ko na ko pangutana ha. Okay, kadyot lang. Okay, objection man to. So, ayaw sa pangutana kay objection pa man to. Mag-decide ako. Okay, so, step moderators, akong nadungog, no? Ang inyong masig objection, ang labing maayon nini is reconstruct lang, bro, yung pangutana, bro, para dili mas truman, na i-base lang sa iyahang di pa mahayag usap ang imuhang premise. Okay, bro? So, proceed, bro. Okay. So, kung ang oras kung mangutan na kung balik. Okay. Kay ang batang masuso nagdayeg man sa Ginoo, pangutana. Ang pangutana. Ang tao mo dahil doon na may pagtuo, huwag na may pagtuo. So ba? Objection sa Mr. Moderator, i-specific niya
ang masoso, Mr. Victor, di kay tao ra kay wabi magtima og tao batismuhan. Ang ingon diha, masoso nga bata bunyagan, apil sa bunyag kay dunay pagtuo. Okay. Ingon lang utan ra sa tao, specific sa masoso. Yeah. Tao na, okay, nga masoso. Ako, oh, kana. Akong pangutan na Mr. Moderator, ang akong pangutan na Mr. Moderator, ang batang masoso, doon namang gyoy, nagdayak namang gyoy sa Ginoo. Ang pangutan na mauni. No? Ang tao nga batang masoso, nga ang batang, ang tao nga batang masoso, nga doon, nga mudayak, naaban ay pagtuo. Muna ako pangutan na. Tubag, wala. Wala. Muna akong ipausap na mo ang pangutan na kay na wa makadimaw yung pangutan na. Nga naman, kay dili tanang nagdaig, dunay pagtuo. Ha? Diya, basahon ako ha. Salmo 148, Kapitulo 7, versikulo 7. Daiga si Huba, gikan sa yuta, kamong mga mananap sa dagat, o nga tanan, kamong kahiladman, mga inalisngaw, hangin o bagyo, nga nagatuman sa iyang pulong, kamananapan o tanang kahiupan, mga butang nagkamang, daiga ninyo si ang Ginoo. Na, dunay paagi sa pagdaig, pero wakak kahibaw, dili na nagpasabot niya, doon na naipagtuo. Kay hasta di ay ang mga binuhat sa Ginoo, bisag mga tanong rana, bisag mananap rana, doon na naipagdaig sa Ginoo. Pero ang magpasabot niya, doon na sila ipagtuo nga nagdaig sila. Ha? Mo na ipasabot o niya. Sa imong ibasin, Mateo 21:16, ang mabasa diya sa Greek, ay non dili pistis. Kay kung pistis pa, 13 ang daugan ni mo. Sunod pangutana. Sunod pangutana. Doon naman ko'y mabasa sa Biblia na ang batang masuso, doon ay pagtuo. Katro, doon na ba sab kay mabasa sa Biblia, litra por litra, ang bata nga masuso, ay pagtuo? Doon na ba kay mabasa niya na, litra por litra ha? Word for word ha? Batang masuso, walay pagtuo. Doon na kay mabasa na, wala. Tubag, sa sayon kayong pangutana na, oy, kung ibase ni mo sa Greek, original Greek scripture. Kay matod pa diha, kung maghisgok o infant baptism, ang mabasa ni mo diha, niya o, nepio baptisi. Ha? Nepio baptisi. Muna'y mabasa diha sa original Greek scripture, sa infant baptism. Pero sa imo ha, inyo ha man ang translation, inyo ra mga bugos, hilig mong gunmog mga bugos. Muna'y na'y mabasa sa inyo ha. Pero sa inyo ha, mismong doktrina, kining katekisim for Filipino Catholics, nagka sungagay. Kay mismo inyong pari ningon, nga walay tsansa nga ang masuso mutubo ang pagtuo sa tupawa gay pagtuo kay wa may gitubuan bisag udlot pa na siya di gina mutubo wa may tsansa. Sunod pangutana sundan tika sa among Catechism of Filipino Catholics. Pangutana, sa imong gibasa nga Catechism tugan sa tinuod, do na bay mabasa diha kaniingon ang among pari nga ang batang masuso walay pagtuo? Niingon ba ang among pari ana sa among catechism, ang batang masuso walay pagtuo? Niingon wala. Tubag, labaw pas niingon. Kay tining iyang explanation, mas labaw pas imong explanation. Kanang imong giingon diha nga ang masuso walay pagtuo, gamay ra nang explanation, dire gipakus, gipadako gid niyang explanation, yang masuso walay tsansa nga motubo ang pagtuo. Sa tuba, pagpanganak na anang maong bata, ipanganak na siya, wag yun ay tsansa nga motubo ang pagtuo. So wag yun ay pagtuo. Kaya wag may tsansa nga motubo. Ikaw tingali, motubo. Time. Alright, so nahuman God ang atong 10 minutos sa pagpangutana. Sa pagtubag. So salamat sa mga magdebate na to sa ilahang inamigo no nga pagpangutana no ang atong susihon diri ang atoang mga kwan og sa mga ilahang kwan. Alright, so yes, ya putri Jan Ray, shout out mo brother Jan Ray, brother Mylon Himodo, brother Moises Tunyakaw og kinsa prang diya din eh ginako kumakit ang tanan, pasensya lang yun mga kiglaan maging tanan. Brother G, GL Arcelia. So di as gihapon, nakakita yung mga 50 million viewers. Wow. 50 million atong viewers de. So, shout out niyo, bro, i-share mga kiglaan, mga kiglaan, i-share ang atong live para nga mabless ang atong mga higalang mga igsoon sa atong discussion karon.
Alright. Dari kita sa rebuttal. Rebuttal na ta, no? 10 minutes. Sabahaya na kung masatong debate. Rebuttal, 10 minutes. Mauna sa rebuttal si Brother J. Carlo Badinas. Ilan lang ganito? 5 minutos lang ganun. Kung sa amin sa rebuttal? 5. 5? Okay. So, arita sa rebuttal. 10 minutos ang rebuttal. Unya, 5 ang cross examen. Sige. Bro, 10 minutes. Magsugod kung magsugod ka kung pangayag, bro. Okay, dagang salamat mga iksuon na naglantaw na to karon. Mga iksuon, ang akong katbang, no? Wala gyud siya kaguba sa tima. Manumingon kung wala kaguba sa tima. Kaya ako siyang gipangutan na paganina, buuyon ka ba? O musupa ka? Na si Kristo miingon, bunyagi ang tanang katawhan. Dili ko no siya musupak ni Kristo. Ah, karon kay di man siya musupak ni Kristo, uyon na di siya. Na bunyagan ang tanang katawhan. Karon pag ingog tanang katawhan, apil mang batang masusudiha, musugot ka masama dili, Brad Wilson. Bisag mo dinay pa ka, klaro na kayo, natoy na kastaga, natoy na ka kay ni uyo na ka nga, dili ka musupak ni Kristo. Nya unsa may gisulting Kristo, bunyagan man ang tanang katawhan. Pag ingog tanang katawhan, apil lang bastang batang masuso diha. Kay ang batang masuso, apil man sa katawhan. Asa man na maapil ang batang masuso sa kahayupan? Sa katawhan man na. Sa to pa, ikaw mismo ni uyo na. No, ni uyo na. Meaning, naara ni mugmo, dinay ka dili, basta ni uyo na gyud ka. No, ni uyo na ka, mura kag-uwak ba? Sige kag, wak, wak, wak. Bisag gadagit, no, ino, wak, wak, wak. Oh, di na pwede. Di na pwede. No, ni uyo naman ka. Naara ni mugmo, dinay ka dili, basta ni uyo na gyud ka. Oh, mo na mga iksuon. Karan, balik ta. Matut pa niya mga iksuon nga wala kuno'y pagtuo ang bata. Wala kuno'y pagtuo. Atong basahon mga iksuon kung wa bagyo'y pagtuo ang bata. No? Naa sa Mateo Kapitulo 18, versikulo 6, niya atong basahon. Mateo 18, 6. Mingo na ba ni siya nga bugos kuno niya akong Biblia? Say bugos. Mingo magkagbugos. Biblical scholar ka? Di man ka biblical scholar nga moingon kag bugos ni akong Biblia. No? Igo ratang nagbasa Biblia brad, wa tay katungod moingon kag bugos ning Biblia kay dili ta biblical scholar, no? Dili ta expert sa Biblia, moingon kag bugos. Uy, igo ra gani kang nagbasa Biblia, moingon kag bugos. Dara. Oh, unsa ingon ni Kristo? Og mahitungod nining gagmayng mga bata nga nagtuo kanako. Tanaw ra. Unsa dinhi mga gagmayng bata nga nagtuo ni Kristo? Ya moingon kang ang batang way pagtuo. Mao ni mga igsuon ngano di ay mao ni mga igsuon pag-abot sa Mateo 21 ang bata nagdayeg na. Manong nagdayeg naman ang bata kay si Kristo ni ingon nga ang bata, ang gagmayng bata duna na day pagtuo. Naana day pagtuo ang gagmayng bata. Niya kanang batang masuso di man na nabilong. Dito ba na nabilong sa bata nga dagko o dito na nabilong sa gagmayng bata? Ang bata masuso dito na nabilong sa gagmayng bata. Wala na mabilong dito sa bata nga dagko nga nagagandaga na. Di na pwede. Mao na mga igsuon. Karon. Mao na pag-abot ni Kristo, Mateo 21:16. Dihang si Kristo niingon nga wa ba mo mahibaw nga ang mga batang masuso nagdayig na. O niya, kung wala na ipagtuna. Ingon na yun niya nga, bisan ko ang mga tanom, nagdayig, ang mga dagat, nagdayig. Ano abot mang kas dagat? Ano abot mang kas tanom? Nga ang atong isgutan, batang masuso man. Ha? Batang masuso, specific batang masuso. Kung ako'y lapot anang mga tanom dihan, na ba na nagdayig ba na sila? Nagdayig ng tanom. O niya, doon na ba kayo mabasa sa Biblia nga, ang mga tanom doon ay pagtuo? Wala. Pero, kang Kristo lahi, ang bata, doon ay pagtuo. Maunang nagdayig ang bata. Pero ang gating mong gisgutan nga tanom, nagdayig sila. Pero wa mo ingon si Kristo nga ang tanom doon ay pagtuo. Pero ang bata lahi. Kay bisag nagdayig sila sa Ginoo, ang bata doon ay pagtuo. Kanaling gagmayng bata. Tingalig mo ingon ka, infant baptist, infantine na brad, batang masuso din na. Nabilong na ang batang masuso diha. Uy, kanang pag-ingo gagmayng bata.
nabilong na ang batang masuso diha kung imong sabton. Kay ang batang masuso bilong man sa gagmayng bata. Karon, anita sa iyang gihisgutan mga higala. Ining libro nga Catechism for Filipino Catholics. Na ako ana Binisaya. Nasa akong luyo kapoy na kayo hulbot Binisaya na. Kuwa Catechism for Filipino Catholics. Watut pa niya mga higala, wala kuno'y chance ta mutubo ang pagtuos bata. Mga igsuon, ang iyang gigamit nga Catechism wala mo laban niya. Ano ingon ko mo laban niya? Kay wa man mo ingon ang among pari nga ang bata walay pagtuo. Ang giingon sa among pari, ang bata walay chance mutubo yang pagtuo. Meaning do na gyud ay pagtuo ang bata. Wala lang mutubo. Ha? Nasabta nimo? Pag ingon walay chance nga mutubo ang pagtuo sa bata. Sato pa wala gyud chance, sato pa naa na gyud ay pagtuo. Bata lang nga pagtuo. Kay batang masusuman, meaning ang iya pong pagtuo bata pud. Oh, karon, inigdakuan ang bata. Muuyon ka Brad Wilson nga mudako pud ang iyang pagtuo. Oh, karon, kanang batang masuso muuyon ka nga inigdakuan ang batang masuso, mudako pud ang iyang pagtuo. Mingon sad, dili na mudako Brad kay wa may chance ang mutubo. Karon kay wa chance ang mutubo, meaning naa nay pagtuo oy. Kay kung wa nay pagtuo, dili na hisgutan nga walay chance nga mutubo. Meaning do na gyud nay pagtuo nga wa mutubo. Naa gyud nay pagtuo nga dili mutubo. Meaning naa nay pagtuo. Wala lay chance nga mutubo. Kasayon na sabto ana Brad Wilson. Karon. Lahi mang yun ang muingon, lahi mang yun ang muingon nga ang batang masuso walay pagtuo. Kay kung makabasa ka diha sa among Catechism from Filipino Catholic Brad Wilson nga nag-ingon gyud ang among pari nga ang batang masuso walay pagtuo, daog ka, daog yuga aning dibatiha. Kung mabasa nimo sa Catechism for Filipino Catholics. Catechism for Filipino Catholics, mabasa nimo nga ingon ang among pari, ang batang masuso walay pagtuo ha. Kung mabasa nimo daog ka aning dibatiha. Pero ang imong gibasa lahi man. Lahi ang imong gibasa. Kay ang imong gibasa walay chance nga mutubo ang pagtuos bata, meaning na gyud ay pagtuo ang bata, wala yung mutubo. Lahi man ang imong pagsabot ana, mao bitaw ni anak ko nimo, ang akong pagpamatuo dinhi sa Biblia og sa among referensya dili magkasumpaki, basta ako'y mogamit og mopasabot nimo anang among referensya. Kay kung ako'y mogamit anang among referensya, moingon gyud kung wa gyud na magkasumpaki ang akong mga teksto nga gipagamit ug ang among referensya. Kung ako'y mo explicar ana, basta ako lay mo pasabot anang among libro. Pero kung ikay mo gamit anang among libro, sinayapon man imo pagsabot kay pag-ingon lang sa among pari, walay chance mo tubo ang pagtuo sa bata. Muingon na kag ang bata way pagtuo, dili man na mao. Di na mao ang giingon sa among pari, walay chance mo tubo ang pagtuo sa bata, meaning naa na nay pagtuo, wala pa lang mutubo, no? Liso pa lang, liso ba liso, pirti pag yun ang gamaya, kay nga naman batang masuso pagod. Karon kay batang masuso pa man, meaning naa gyud na siya pagtuo, pero ang iyang pagtuo pura pa lang kanang mura bitaw kanang liso. Liso ba? Mo bitaw ni ingon si Kristo, kung duna ka moy pagtuo nga sama jud sa lisos mustasa, o tanawa. Nganong gipakasama man ni Kristo ang pagtuo sama sa lisos mustasa? Kay tungod kay ang pagtuo sa batang masuso pura ra naglisos mustasa. Kay gamay pa mang bata, gamay pud ang iyang pagtuo sama sa lisos sa mustasa. Nya kagamay anang lisos sa mustasa? Gamay ana, gipakasama usab ni ana ang pagtuo sa batang masuso dili sama sa atong pagtuo nga saman ginagko pagtuo na nga binata pod, bata nga pagtuo. Mo nang hisgutan sa mong pari nga walay kansang mutubo, meaning naa na nay pagtuo, wala pa lang mutubo. Karon nakanigar ba si Brad Wilson? Wa siya kanigar sa kontima nga ang bata apil jud sa bunyag. Kay ngano man kay niuyo na manggani siya nga sa gisulti ni Kristo nga bunyagan ang tanang katawhan. Uyon man siya kay wa gud siya musupak, meaning uyon jud siya. Karon kay uyon man siya nga bunyagan ang tanang katawhan. Pero mo dinay na po siya. Kay matupakunun niya, wakunulabot ang batang masuso niya. Katukunun ang mga
dagko nga matudloan na. Niuyo na gani ka? Niuyo na gugka nga bunyagan ang tanang katawhan. Nga pag-ingog tanang katawhan, wa ra maapil ang batang masuso diha. Pangita ko nung tanang katawhan nga way apil masuso. Kakuyaw sa dana oy. Kakuyaw ba anang katawhan, katawhan nga way apil batang masuso? Muna maisoon. Ang akong tima nagpabiling barog nga wa gyud maguba sa akong higala nga si Brad Wilson. Maguba lang niya ang akong tima kung duna siya mabasa litra po litra nga nag-ingon dili bunyagan ang bata kana gyud kapitulo bersikulo gyud Biblia. Maguba lang niya akong tima kung duna siya mabasa kapitulo bersikulo Biblia. Okay, okay, sabi sa nakasabi. Sabi sa. Na, mag-ubig hindi, yung isod lang. Sige, Brad. Okay. Alright, ha? Okay, alright. Okay, mag-ubig mga kigalaan at pagpakan si Brother G. Carlo Badinas sa iyahang rebuttal stand. Alright, ha? Sa tuang cross-examen. 5 minutes na cross-examen sa rebuttal. Brother Jay, Brother Jay, ready ka na sa pagtubag? Ready na, brother. Nagrasya sa kimo. Brother Wilson, ready na ba ka sa pagtunguta na? Okay, masugod ang imong 5 minutos kung ikaw magsugod sa pagtunguta na. Okay, unang pagtunguta na, Brother Jay Badinas. Sumala sa imong tema ang masuso apil sa bunyag kay dunay pagtuo. Kana bang pagtuo? Tuo sa masuso, imo mang apilon sa bunyag. Kana bang pagtuoha sa masuso ni tuo sa bunyag o wala? Palihog tubag. Kategorikal. Tubag. Salamat, brother. Kay mismo ikaw ni aminado na gyud ka nga naa gyud ay pagtuong bata. Tubag na kuha mao ni. Objection, no? Mr. Moderator. Objection. Naa gyud pagtuo. Objection sa. Objection sa. All right, unsay objection nato, bro? Naa sa rules nga kategorikal question, kategorikal answer. Libritso unta siya tubag, Mr. Vitor, dili kay na pa siya mga alibay ng mga istorya. Direct sa tubag mo ka. Naman ko. Libritso na ko tubag. Okay. Okay, so bro, ilay mong pautan ha. And then, maminda sa tubag ng bro, J. Carlo. Okay. Sige bro. Pangutana. Oo, pangutana. Ang imong tema, ang masuso apil sa bunyag kay dunay pagtuo. Ang pangutana. Kana bang pagka-appeal sa bunyag sa masuso kay dunay pagtuo? Nituo na nga dunay bunyag o wala? Tubaga kategorikal. Nituo ba na nga dunay bunyag ang masuso o wala? Pangutan na nga sayo. Ano mo ingon ko pangutan nang sayo? Auditor, objection. Dili niya pangutan. Objection, dili niya panahon ang pagkomentaryo. Ni komentaryo na siya, Mr. Auditor, nga sayo ko. Okay. Niya, ha? Dili komentaryo naman. Moderator's time. Nasa tong rules bro nga ang pangutan ng kategorikal to bagon og kategorikal nya mo explain ta. So og para nimo palas eh, pwede ka mag-object pero dili lang ta mohatag og side comments. All right, so ang pangutan na bro utroha kay para maklaro gyud sa mga naminaw. Okay, akong usbon sa ikatulong higayon. So sumala sa imong tema ang masuso apil sa bunyag kay dunay pagtuo. Kana bang pag-apil niya sa pagkabunyag sa masuso? Nituo ba na kay dunay pagtuo sa bunyag? Bunyagan ba na kay dunay pagtuo ang masuso sa bunyag? Categorical, yes or no? Mr. Moderator, doon ako objection sa iyang pangutana. Doon ako objection sa iyang pangutana. Yes, objection. Kay nangutana. Nangutana mangod siya, Mr. Moderator, sumala sa akong tima. Anita sa akong tima, Mr. Moderator, dapat focus siya sa akong tima. Wala man ko magtima, Mr. Moderator, nga ang batang masuso, bunyagan, tungod kay dunay pagtuo sa bunyag. Dili man na mo, counter objection. Plasta sa akong tima, Mr. Moderator, nga dunay pagtuo sa bunyag. Counter ko, Mr. Moderator. Okay. Counter ko. So, counter. Katungod na kong pangutanon, Mr. Moderator, nga ang masuso do na bay pagtuo sa bunyag kay ang tema bunyag mangod uya ni gamit siya sa Mateo 28:19 nga nag-ingon diha paglakaw kamustibok kalibutan og himuan yung tinun-an sa pagpamautismo. So himuon usang tinun-an sa pagpamautismo, so kaning masuso do na bay pagtuo sa pamautismo, yes or no? Mo na objection, Mr. Moderator. Okay, wala na objection. Moderator time.
moderator's time. Moderator's time na. Nasabtan na ako ang inyohang mga objection. Ano ya? Apauta na mang God sa affirmative kung doon na ba'y pagtuo sa bautismo. So, ang inyohang topic mang God about bautismo or bunyag. Unya, ang tema niya is sa mga batang masuso. Which is maunay ipangutana sa affirmative. Siguro, masyot lang bro, nga maingot ka wala sa tema kung iyang ipangutana kung doon ay pagtuo sa pagkaon. Kung doon ay pagtuo sa pagkaon. Dili na pangutana sa affirmative. Dili na pangutana sa affirmative. At atong klarohon na, atong klarohon. Atong klarohon. Nakapos mo inyong time. Ang inyong tema, mang God, bahin sa bautismo sa batang masuso. No? Bautismo sa batang masuso kay may pagtuo. Right? So kay may pagtuo ang basihan Biblia og referensya. So ang pangutana sa affirmative nga ni kung duna kay bautis pagtuo sa bautismo. So mao man ay sentro sa inyong tema nga ang batang gamay ang batang masuso bunyagan kay dunay pagtuo. So, ang pangutana siguro ibutang na to kung doon na ba'y pagtuo sa sabat, na ba'y pagtuo sa pagkaon, kung kung sa nga butang, ningawas siya sa tema. Pero kaya ang issue man, pagtuo sa bautismo man ang inyong issue, unya mao may pangutana. So, sa isip moderator o sa akong nakita sa construct sa pangutana, wa siya nigawas sa maong tema. Kaya mao man na issue na ang bautismo, moderator, na ang batang masuso, naapod ang bunyag or bautismo. Okay? Moderator, Pastor Jack, wajud mo siya moderator. Kaya lang, decision na lang ta. Decision ta, bro. Pwede na ni mo nga ipas na lang ta, mo escape na lang ta. Kung di na ni mo tubagon, so imo po nang katungod. Escape ni mo, pwede kang mo pass. Or, kung imo nang tubagon, tagaan takag oras sa pagtubag. So, sa imong decision karon mo tubag ta or ipas ni mo? Tubago na lang ako, Mr. Moderator. Okay. Bisag dili na mo ang plastada sa katubag. Okay. No. Moderators. No? Dili ta mo ingon nga dili. Sorry. Dili ta mo ingon nga dili mo ang plastada kay tungod ang inyong topic mao ang naa sa pangutana. Bautismo God bahin, unya batang masuso ang pangutana na ipagtuo. So, wala siya nigawa sa maong tema. Kay lisod man pong kayo nga magsige ra mo pangutana nga kanang maugyoy ang hanay sa tema. Wa moy pangutana nga ma-construct ni ana. Wa moy daghang pangutana kay kada pangutana mo ingon nga wa na ko nang ipamatud. So, mao man ay tema ninyo, mao na ay subject, mao man ay construct. So, na-shot sa tema. Kanaw na kita kan tanan kag illustration kita nakaanta na mog illustration. Nga kung ang pangutana gawas magawas lang gawas sa tema kung ang pangutana pagtuo bahin sa baboy, bahin sa sabat or sa uban pang mga bagay pero ang pangutaman pagtuo diha sa bautismo. So naagyapon siya sulod sa tema. So ikaw bro, sa imong nadungog is mutubag ka. So ihatag na ko sa imong higayon napaka 50 seconds nga explanation sa maong pagtubag. O napaka ko gamay. 4 minutes. So, kadyot lang bro. Okay. Onsa man bro, kadyot lang. Pabalik ko na itong pangutana ang affirmative or ang negative or mudirikta na lang kagtubag. Pabalik ka. Pabalik ka ang pangutana. Okay. So, bro, balik sa imong pangutana and then pag magtubag si Brother G. Carlo atong padayon continue na itong oras. Okay. Balik ko na kong pangutana. Sumala sa imong tema, Brad G. Badinas, nga ang masuso apil sa bunyag kay dunay pagtuo. Ang pangutana, kay giapil man ninyo bunyag. Duna ba di ay pagtuo sa bunyag ang masuso? Duna o wala? Kategorikal. Tubag, yes, duna. Mao pitaw gibunyaga na mo ang batang masuso kay duna na ipagtuo. Unya matud pa ni Kristo, ang bata, ang mga gagmayng bata nga nagtuo kanako. Sa to pa ang mga gagmayng bata, apila ng batang masuso na agyod ay pagtuo. Mao nang rason nga no amo sang bunyagan kay naa nay pagtuo. Sunod pangutana, bro. Sunod pangutana. Kay matud pa sa imong tubag nga dunay pagtuo sa bunyag ang masuso. Makatug
an kabag usa ka bersikulo sa Biblia nga nasuwat didto word for word nga ang masuso dunay pagtuo sa bautismo o sa bunyag. Makatug-an ka og bersikulo o dili? Categorical gihapon. Tubag. Yes, makatug-an ka ayoy. Katug-an kayo. Asa mabasa duha ka teksto. Mateo 18:6 ang mga gagmayng bata nga nagtuo kanako. Mr. Monitor, objection. Objection sa objection Mr. Monitor. All right, unsay objection? Ang akong pangutana Mr. Monitor, makatug-an ba siya usa ka bersikulo sa Biblia nga matud pa niya ingon siya nga ang masuso dunay pagtuo sa bunyag or bautismo. Usa ka bersikulo mo akong ingon dili kay duha ka bersikulo. Makatug-an ba siya usa ka bersikulo or teksto sa Biblia nga ang masuso mabasa word for word na dunay pagtuo sa bunyag. Makatug-an. Alright, so usa ka bersikulo. Moderator's time ang isip moderator bro sa akong madungog sa tubag ni Brother G. Carlo, iyan ang gitubag categorical. Nga ingon siya nga yes, makatugan siya. So ang imong ipangayo, usara ka kasitas. So kung dumaga na ni Brother G. Carlo, iyahan na ng katungod, kinaaman siya 1 minute nga explanation. At least natubag niya nga naa, so siya na bahala kung tagaan ba kaniyag usa or iyahan ng daghanon kay iyahan man ang katungod sa pagtubag sa imong pangutana. Alright, so next question ka kay magatubag naman ni Bro J. Carlo. Mo-explain pa ko. Okay, so mo-explain pa siya. Na kay 42 seconds bro, explanation bro. Proceed bro. Okay. Akong gitubag siya categorical yes. Doon ako'y makitaan ng bersikulo. Kaya kong limiti, ugusa ka bersikulo kay sumala man sa Biblia ang atong tema. Busa kay sumala sa Biblia, dili ra usara na ka bersikulo. Bisag pila ka bersikulo akong gamiton. Mao na Mateo 18:6, Mateo 21:16. Ang bata duna gyud pagtuo. Batang masuso duna gyud pagtuo. Sunod pangutana kay matod mo duna kay duha ka bersikulo nga mabasa word for word nga masuso dunay pagtuo sa bunyag. Akong ipabasa sa moderator, musugot ka ba? Akong ipabasa. Kung mabasa nga dunay pagtuo sa bunyag ang masuso, makatabla ka. Sugot ka pa basa na, di? Tubag, dili pa ko musugot kay panahon ron sa cross examination. No, dili pa ko musugot kay panahon ron sa cross examination. Ang imong trabaho pag cross examination ako, dili kay suguon imong moderators pagbasa. Kay basa gitubag na tika nga duna koy duha ka bersikulo nga basa nga mo pamatuod nga ang batang masuso duna gyud ay pagtuo. Gani nagdayeg na man gani sa Ginoo? Mudayeg ka nagwa nay pagtuo? O sunod pangutana brother. Okay. Sunod pangutana. Kay dili man nimo ipabasa ang duha ka bersikulo nga imong gihatag nga matud pa nimo dunay mabasa word for word nga masuso dunay pagtuo sa bunyag. Kay di man nimo ipabasa, mubasa na lang ko dire. Akong gibasa ang imong gihatag sa bersikulo. Walay nabasa dito nga masuso dunay pagtuo sa bunyag. Walay mabasa dito. Pangutana, sakto akong nabasa o sakto imong gibasa nga dunay pagtuo sa bunyag? Tubag, sakto gyud ang imong gibasa nga naagyo kay nabasa. Sakto imong gibasa nga naagyo kay nabasa nga ang mga batang masuso dunay gyud pagtuo. Kay ngano man? Kay naa man sa Mateo 18:6, no? Sakto kayo imong gibasa nga naagyo kay nabasa nga ang batang masuso dunay gyud pagtuo. Klaro kayo Mateo 18:6 nga ang mga gagmayng bata nga nagtuo kanako. Oh, unsa rin ang gagmayng bata? Ang mga gagmayng bata nagtuo ni Kristo. Mao day na nga ang mga gagmayng bata o masuso duna na sila'y pagdayeg sa Ginoo. Sakto gyud nang imong gibasa, brother. Ikaw na gani nagbasa ana. Sunod pangutana. Ang pulong pagtuo sa Cebuano nga translation, i-translate sa Greek, gitawag na siya word pistis. Ang pangutana, kanang gibasihan nimo pagbasa, kung imong basahon sa Greek, pistis ba na siya diha or ainon? Pistis o ainon? Ano yung tubag? Tubag, wakoy labot ana kung unsay Greek anang pagtuo. Basta ang punto diha, nabasa na ko sa Biblia. No, wakoy labot anak unsa nay Grego anang pagtuo. Basta mabasa sa Biblia nga ang gagmayng bata, apilang masuso ha? Gagmayng bata, dunay pagtuo.
mao nang ang mga batang masuso nagdaig na sa Ginoo. Kay dunay pagtuo hangga't may batang masuso. Karon wala koy labot ang nag-unsay Grigo anang pagtuo. Sunod pangutana. Okay. Wala okay. Na sunod kay time na. Time na. Wala sunod. Alright. So, nindot ang ilang diskusyon mga higalaan, mga higsunod. Plakpakan nato ang ato mga debater sutro. Okay, so nindot po ang diskusyon dito sa itong comment section. Okay, so si Brother Rolly G.R. Kesyom Silominyo. Shout out sa ako ang amigo din ni D.I. si Brother Jamel Cortez Hurulan. Bro, shout out mo, may gabi ni mo diha. Og kinsa pa ba nga tuwa din hing mga kauban sa debate? Alright! Okay! So, ari na ta. No, diya si Brother John Ripunay. Oh. Og si Brother John... Sorry. Brother John Jonilino Basilisco. Japit Pundon, Brother Rinky, Mika Kuta, Brother Hans, Lasan Murido, siapot ninyo din ang kanan, mga kigalaan o mga kaisog kausuna. So, brahin ko mga i-share nga to ang live sa karon. Alright, so natapos na ang first stand, ang rebuttal stand, o ang cross-examination sa mataga debaters na to karon. Di anakita sa final part. No, last part sa to ang debate mga higalaan mao ang conclusion. No, so wa na dire opinion, conclusion na lang ni. Oh. Ang at muhatag og unang conclusion so, or summary mao. Tanan nako. Moderator dili. Dili siya mautanan nako. Eh, kung wala ko. Wala pa man. Wa pa man. Wa pa karibatan no. Ah, sorry, nalimot ang moderator. Wa pa dai karibatan lang. Atong amigo rin. Ang negative side o paka rebuttal di ay so ihatag na to ang 10 minutes nga rebuttal sa to ang negative side. Brother Wilson, siya ready na ka bro? Okay. Magsugod ang imong 10 minutes kung mag-sulti na ka. Okay, salamat kayo sa atong talahuron niya moderator. So higalaw mo isuon sa second round, mga isoon, sa iyang pagsulti, inyog yung nadungog, mga isoon, laro kayo. Kung i-review ninyo ang record, kung i-review ninyo ang record, aning debatiha, giangkot ni Brother G. Carlo Badinas nga dili ko expert sa Biblia. Nga katong pagdayon og lakaw ni Mr. Moderator, murag niinom ko rato siya, nisulti siya nga dili ta expert sa Biblia. Siya na mismo ni angkon anak, mga igsuon, mga igala. So nga nung nagtugamang ka o pamatuod ni ining maong timaha, nga ni angkon naman ka, nga dili ta expert sa Biblia. Unya, gipangutanan ako, mga igala o mga igsuon, mahitungod aning iyang gisaysay sa mga tekstos Biblia. Na? Nagsaysay siya aning giingon niya, nga ang masuso apil gyud sa bunyag kay dunay pagtuo akong gisundan bisag ang ilang Biblia ang gigamit nga translation bugos kay dili takdo sa Greek original scripture akong gigukod ha kay duna man day kahit pagtuo ang masuso nga apil sa bunyag kay dunay pagtuo ang pangutana ang masuso duna bay pagtuo sa bunyag pila ka minutos ang nakonsumo may son usa pa siya nito bag ngano man naghuna-huna pa siya maayo kung unsa ito bag samtang nag-objection. So diha mga higala, loading ka siya na. Loading kayo siya na mga higala. Wa siya kabantay. Unya akong gipangutana aning iyahang gingon rin mga isoon sa Mateo 28:19. Kay gigamit mong Mateo 28:19. Ang gisaysay diha nga bautismuhan nga katauhan ang nahimong tinunan sa pagpamautismo. Pangutana. Ipangutana na ko ni siya ganina. Duna ba di ay
bunya duna baday masuso nga nahimong tinun-an sa bautismo. Naglisod jak tubag mga higala. Kay ano man sa tinuod og sa realidad mga higala, wala gyoy masuso nga nahimong tinun-an sa bautismo. Ha? Siya mismo nigamit anang Mateo 28:19. Pero gisungag sa iyang kaugalingon nga argumento. Kay wa gyud didto mabasa nga ang masuso dunay pagtuo sa bautismo o wa po'y mabasa nga dunay masuso nga nahimong tinun-an sa bautismo. Swerte ni siya mga higala kay naabsanta sa oras. Gipangutanan na ko ni siya ganina sa panahon nga bautismohan ta kay ako nahimo magigong katoliko sa una. Ibunyagan ko akong mama na igihipusan nga baptismal certificate. Kuman sa bunyag gitagaan may baptismal certificate. Unya sa panahon ko no, sa mga apostoles, wala ko na no, nagama o gining baptismal certificate kay ko no, walay tigama, walay tighimo. Huna-huna ang logic anak Brother Carlo. Kung walay tigama sa baptismal certificate kani adto sa ato pa wala gyud ay klaro nga duna nay katoliko sa una kay wa may ebidensya nga certificate na baptismal sa ato pa imo ra gina. So sakto ang gisaysay sa inyong CFC Catechism for Filipino Catholics nga wa gyoy pagtuo way pagtubo ang pagtuo sa masusok. Tanawahan inyo na mismo ng pari kunya imong gisupak imong gi-twist gamay ba? Imong gi-twist aron patuohon nimo mga tao. Nga duna ni pagtuo, pero wala mo tubo. Tanawa guna, dili na mao nga argumento, Brother Carlo. Naigo ka nang isay-isay diha sa Mateo 28:29. Nga ni ingon si Jesus nga nangasayop kamo kay wala kamo masayod sa gahom sa Dios o sa kasuguan. Na tanawa, wa gyud mo masayod sa kasuguan kay ano? Naghimo-himo mamo iyong kasuguan, wa man mo magbasis kasuguan ni Kristo. Si Kristo na mismo ningon sa Mateo 19:14 nga ipaduol ka nako ang mga bata kay ila sasama kanila ang hingrian sa langit. Natanaw ha, walay giingon diha nga bautismuhan o sa malangit. Ikaw lang sige kag ingon ganina nga bautismuhan na sila aron malangit. Kay luoy ang mga masuso di bautismuhan kay di pud malangit. Kunya nga nang malagi si Kristo, ningon malagi. Nga pasagdi. Pasagdi, ipaduol na ko ang mga bata. Kay pila na di ay ang gingharihan sa langit. Na huwag gisigutan bautismo ha. Pero insured na. Insured na nga doon ay malangit nga masuso. Kunya na palpak. Kating palpak ka mga higala. Nigamit siya sa Genesis 17:11. Nga ang tuli, gikumpara niya nga ito sa Colossians 2:11-12, pulis sa bunyag. Aw ang bunyag puli sa tuli. Unya ang gisaysay sa Genesis 17, ang tulion ang mga lalaki ra gibutang dito wa gingon dito babay. Magunsa man ta na mga babay nganong daghan man lagi mo gipang bautismo ang babay kung ang imong gibasihan Genesis 17:11 mautoy puli sa bunyag. Mautoy ang tuli puli aw ang bunyag puli sa tuli. Sa to panalaki ra day bunyagan Brother Carlo. Oy, palpak mo ng klasihas mga tarungan Brother Carlo. Gigamit ni mong Genesis 17 unya mga lalaki lang yung nabutang dito unya apilo ni mong tanan nga masuso. Oy, sa to pa sa paggamit ni mong atong Genesis 17 nagpunting lang dito sa bunyag sa mga lalaki. Well, labot babae ha? Tanawa ko na sa mga Brother Carlo in maguwang pamangkuhan ni gamay pero maraglimtano naman. Ilaha mismo kuan ha? Oh, ilaha mismo Biblia akong gipangbasa. Unya sa Mateo 18:6, na? Ang giingon dito, bisan kinsa nga nakaangin sa pagpakasala sa bata. Sa gagmayng bata. But pasabot, nakinsa nakaangin sa pagpakasala bata. Dili ang masusumoy ng kasala, oy. Dili ang katong nakaangin sa sala, dili ang masuso. Kung dili, kamong nagko, nga naman, inyong butang-butangan ang mga masuso nga doon na sila'y sala. Mayuna yun pa mo. Nga ang masuso doon ay sala nga panulundon. Ha? Kadaghan ako na agian ang debatihan. Mayuna mo ang masuso doon ay sala nga panulundon. Inyong butang-butangan o sala ang masuso. Maunang kamo mo'y naigo sa Mateo 18:6. Kamo'y nakaangin sa ilang pagbagasala. Nga naman inyong gimaritis nga doon na sila'y sala.
gibutang-butangan ninyo. Unsa may gisaysay diha sa napo kasugo sa kanang gibutan diha sa Exodo 20 bersikulo 14 magkana na? 8 ba na? Kung atong basahon, dili ka magbutang-butang. Naha? Ayaw pagbutang-butang, Brother Carlo. Kay ka na siya, sana nga butang-butang ka. Tawa, basahon na yun ako niya. Exodo 20. Kaniyang ilahang Biblia. Kay ilahagid kay aron makita na itong kabugos. Ano eh? Na? Exodo 20. Na, matod ba siyo? 16. Exodo 20, versikulo 16. Ayaw ka mo pagbutang-butang sa inyong isig katao. Na? Inyong butang-butangan o sa ang mga masuso. Kay lagi aron matangtang ang sala, magpabunyag. Unya ang masuso kay bunyagan, masa to paduna da isala. Kay lagi sala ang panulun. Pero unsa gingon sa Salmo 101:5. Akong kaligot-gutan ang mga tao nga tigbutang-butang sa mga tao. Uy, ang mga tigbutang-butang da isala sa mga tao rapod, sa isig ka tao, iyang silutan sa Ginoo. Iyang laglagon. Di ka mahadlok, Brother Carlo. Magsige kang maritis ang mga bata. Nga doon ay sa? Bunyagan kay doon ay pagtuo kay lagi. Doon na po isa? Uy. Sa ito pa, ang imong matutuan ng tema, dili masuso. Kaya niyong mga ang masuso, bunyagan kay doon ay pagtuo. Kung ang imong ipangbasa ng mga bersikulo, doon ay mga bata, nga doon ay pagtuo. Sa ito pa, dili ito masuso. Kaya doon na may pagtuo. Nangagun ang logic, Brother Carlo. Ang logic ni mo, mindset ba mindset, gamita po, dili nang magsigig maritis, butang-butangan ang mga masuso nga doon ay sala. Maunay yung dominin nyo. Ang masuso, wa na'y pagtuo. Ha? Wa'y pagtuo. Nga naman, disay-say sa original Greek scripture, kay kung mubasik ka sa Greek, pistis na kung doon na pa'y pagtuo. Kunya kay Ainon may nakabutang sa Greek, dili to pistis. Ay nun, buto sa praise. Pag-ingon, pag-praise, sa tupani, idayag sa Ginoo, sama ba pa nang lit sa 148 sa Salmo? 148. Nga nagisgot diha, nga dunay pagdayag ang mga mananap, dunay pagdayag ang mga kakahuyan, ang bagyo, bisan pagani ang mga gagmayng mananap o mga naglupat. Dunay pagdayag. So, dili na nagpastabot niya, kanang pagdayag, dunay na ipagtuo. Kay wagyo'y masuso nga makapaangkon nga doon ay pagtuo. Oh, i-challenge ka kanina na may anak sa akong pagumangkon diri nga masuso. Makapasalig ka pa nga imuning patuohon og time gani ara kasi time nga nakamute dai ko. Okay, salamat. Nakamute man dai ko sige ra kong time. Alright, so guys, kita lang nako sa 5 minutes ang pangutana diretso na ta kay mura gabi naman lagi. Okay. Zero, five. Okay bro, 5 minutes. Okay na ka bro? Okay, pangutana na. Okay, unang pangutana Brad. Premise ko ha, mo premise ko. Sa Mateo 18:6, nag-ingon din eh. O mahitungo, meaning gagmay mga bata na nagtuo ka na ko. Ang pangutana, nahibaw ka ba ni o huwag ka mahibaw? Nga ang mga bata nagtuo sa Ginoo. Nahibaw ka ba na ini o wa ka mahibaw? Tubag. Sayon kay nang pangutana ha. Wag yo ko kahibaw ana. Kaya ano? Sa pagkataon ako, wag yo ko kahibaw nga naghimo man ang bugos ng Biblia. Translation na nga gikan sa inyong kaugalingon nga pagkasulat sa RCC. Wala na sa original Greek scripture. Kay kung imong basihan ang Greek scripture sa Mateo 18:6, kung mabasa ni mo diyan nga pistis, perting, makatablagi ka na ko. Pero kung di ni mo mabasa ang pistis, never. Wagi ka katabla. Sunod pangutana, lisod-lisod ba? Kana makatabla ka? Sunod pangutana, kung matod pa ni mo, wag ka mahibaw. Karon kay wa man ka mahibaw, nganong imo man ang gisupak ang Mateo 18:6, nga lahi na nga klase nga bata. Nganong imo man ang gisupak? Kung wa pa ka mahibaw, anak. Nga imo man ang gisupak ang Mateo 18:6. Tubag. Okay, tubag. Ang imong pangutana ngano sa to pakinala ng explanation dili na categorical. So nganong gisupak nako? Tungod kay wala na sa original Greek scripture kay kanang imong translation nga gigamit nga Biblia, mayong Baita Biblia, Catholic version ra na. Wala nakabasa
kasi sa original Greek scripture nga pulong pistis, kay kung pistis pa na sa original Greek scripture, makatabla ka karong kagibuna. Busa karon wa gika ka pabarog sa imong tema. Kay dili pistis na sa original Greek scripture, kun dili ay non praise. Dunay pagdaig. Samas mananap mo daig, pero way pagtuo. Mosad ang masuso, way pagtuo, pero mo daig. Sunod pangutana. Gets? Sunod pangutana. Sunod pangutana. Matod pa nimo nga walay pagtuo ang bata. Basahi ko kapitulo bersikulos Biblia nga bata way pagtuo. Tubag. Hagbayra. Ibasa na ko. O na ngayon mang kag... Asa? Kuan, basahan di ka Biblia. Hagbayra na kong basa. Original Greek scripture. Basa. Gibalik na ko. Basihan na ko basa ha. Kung mag-isbot o infant baptism. Ha? Nepio baptism pistis. Oh? Ay sa gibasa na ko. Nag-object ko. Nepio baptism pistis. Okay, objection. Objection, objection. Kadyot lang. Kadyot lang. Objection sa objection. Okay, bro. Sorry. Sorry, delays ako ah. Delays ako. Nako, kayo lang. Okay, bro. Sa objection, bro. Huwag ko mangutanag kung si Grigo, anak. Huwag ko mangutanag kung si Grigo's pagtuo. Ang akong pangutana sa Mateo, ako pangutana, doon na kabay mabasa nga kapitulo, versikulos Biblia, nga ang bata walay pagtuo. Doon na kabay mabasa ni anak. Muna ipatubag niya, Mr. Moderator. Okay, bro. Okay, Wilson, palayog ko tubag, bro, Wilson. Tubag, naalagi mabasa. Naalagi. Asang? Teksto. Teksto. Akong gibasi. Moderator time. Kajot lang. Moderator time. Okay. Kajot lang, moderator time. Bro, G. Carlo, no, napay nabilin nga si bro Wilson sa pag-explain. So, tagasan na to siya gikayon sa pag-explain. Sige, bro. Parayan, bro. Okay. Akong gisupak na siya, naligay ko'y mabasa nga dili ang masusuway pagtuo. Kaya no, akong gibasihan ang original Greek scripture nga ayon ang nakasuwat sa Mateo 18:6 o sa Mateo 21:6. Ayon na diha, praise na, pagdaig, di na, pagtuo. Kung word pistis pa na sa original Greek scripture, pagtuo na, makatabla ka. Pero kay wa man, ayon man na, dili na, pagtuo. Ano pangutana? Next question. Ang pangutana na ko, baliko na kong pangutana. Kaya nidaga namang kagrigo. Huwag ko pangutana grigo. Ang akong pangutana sa Mateo 18:6, imo man ang gigamit, nigamit man kagrigo, unsay grigo, sundan di ka na ha, unsay grigo, ang batang walay pagtuo. Oh. Unsay grigo niya na, kanigamit okay. Kagrigo. Unsay okay. Grigo sa batang walay pagtuo. Oh, niya. Ang grigo na, nepio baptisi ainon. Ainon. Mo na basa. Wa may pagtuo, ay non pagdaig, dili pagtuo. Pistis unta ang pagtuo. Sunod ang pangutana. Kung do, sunod pangutana. Kung do na koy mabasa nga kanang imong gigrigo dia, do na may pagtuo ang bata. Kung do na koy mabasa. Oh, sige. Ang kuno mabasa nimo. Ang bata may minaw sa. Pagtuo. Kung imong mabasa sa grigo nga ang masuso. Ang definition niya ha, pistis. Kung imong basa makatabla ka. Sige. Basa ha. Imo man gigrigo. Di basa sa pistis. Imo man ang gigrigo. Paminaw sa. Imo man ang gigrigo ron ang bata way pagtuo. Kung ako nang basahon sa Bibliyang Binisaya, ang bata na ay pagtuo. Ang kuno nimong na makaka. Di asa man. Kubag. Ang imo laging Bisaya nga gigamit translation na nga bakak bugos kay inyuhara na. Mao bitaw ni objection, Mr. Paminaw. Napakoy 1 minute. Napakoy 1 minute. Alright. Objection. Kaya sa, usay objection niyo. Mr. Moderator, ang among manggong tema sumala manggod sa Biblia. Wa manggod mi moingon nga sumala sa Grigo. Pili-pili naman ning iya, Mr. Moderator. Okay, counter. Sama imong objection sa Mr. Counter sa ko. Counter sa Mr. Moderator's time. Bro, G. Carlo, sakto na inyo ang roles na sumala sa Biblia. Unya ang Grigo god kay Biblia man pud na naman po yung Biblia nga Grigo. So dili nato malimitahan kung gamit ba siya original kay wala may limitasyon kay sumala sa atong roles tanan nga version lingway sa Biblia pwede man magamit. Right? So okay. Ang nabili nato nga oras is 17 seconds. So usa na lang yun ka pangutana ang pinakabugat nga pangutana bro mao lang ipangutana kay last question na lang yun kini. So bro, last question okay. Para sa mga. Okay.
kay karon wala mang katay limitasyon sa pagbabit sa Biblia kay sumala mga Biblia sa ato ay kuning dawaton Brad Wilson imo ni dawaton kay wa man tay limitasyon sa Biblia tubag imo ni dawaton o imo ni salikway tubag isalikway ko na kay bugos na di ko mudawat og mga bugos Juan Otsokot. Sumala mas Biblia. Isa, nito bag ko. Huma na kagpangutan na. 1 minute. Isa, Mr. Monitor. I-stop sa oras, Mr. Monitor. Kaya misapaw siya. Ang ang akong pagsupak sa imong tema, kay ang imong tema, gibase ni mos Biblia nga bugos. Wala ka magbase sa original Greek scripture. Ikaw na gani mismo ni Angkon ganina nga dili ta expert sa Biblia. Sa ito pa, ikaw na mismo nagsungag sa imong gagalingon. Yawa ka ka pamatod sa imong tema. Kaningon man ka dili ta expert sa Biblia. Wala unsa man na ikaw rin ngayon na dili ka isa Biblia. Unya karon na baka expert na ka. Oy, naunsa na. Ay, napagduha-duha. Sungag na ni mo. Doon na pa kayo. Turo ng katulik ko. Iba sa... Wala. So, 5 minutes na lang ngayon. Ah, 5 minutes ang conclusion, no? 5 minutes. Taas na kayo ang kuan, LEGs na to. 5 minutes conclusion mga igla, palakpakan natong atong mga debaters. Alright, 5 minutes nga conclusion gikan sa unmauna ang negative side. So last na lang siguro sa unya na lang sa last na kun ipag shout out ang atong mga higala dinhi mga kaigtuonan. So salamat sa inyo ang mga kuha no, mga komento dinhi. Ato ang mga viewers nagdebate pod bahala mo diha di ko mubasa sa inyo ang mga comments kay i-shout out lang mo no mga brother and sister shout out lang ko ninyo pero di lang ko mubasa comments kay bro Jamil Baloria ning gabi ni mo bro mayo pagtan-aw ni mo diha bro bro Moises oy nai kwan nai nag-request mga kigilaan or mga debaters kung pwede ba kuno sila makapangutana human ang mga audience human ang kuan human ang debate ninyo kung sa may kuan ninyo okay. Pira may limit ano bro pwede ra kay okay. Gabingin na ba malubat ako sige so human siguro na yun makuha akong usa sa Adventist nga itong pasodlon pag usa po sa RCC o naaral duha ka pagkuan. So ang kuan mga higala para nga kamo ang makasulod siguro pareho lang kog type og 1 no ang unang RCC nga maka-type og number 1 mao na akong pasulod. Ang unang RCC nga SD maka-type og number 1 mao pud na akong pasulod. Alright, so ato tas pero wala pa karon ha moingon ra ko pagkahuman na sa conclusion diha na ko ayaw sa among type og 1 karon no unya na sa conclusion ha dali ah dali na ka type unya na unya na pagkahuman sa conclusion okay unya na pagkahuman sa conclusion okay yatag na ang conclusion mga higalaan sa ato ang mga debaters karon mauna ang negative side brother Wilson sorry Dali din ako bro. Yes. Madrito. Okay, 5 minutes na bro. Magsugod kung magsugod ka sa pagsulti. Okay, daghang salamat kay Mr. Monitor sa kapilanggan kaupat. So karang mga higala mga igsoon, perte na gid natong lutawa sa kamaturan ani nga wa kapabarog sa bakak ang atong affirmative side. May bawo man ko ana nga bakak na ang ihang ipamatuod mga higala. Kay ngano man ang iyang tema ang masuso apil sa bunyag kay dunay pagtuo. Pero sa mga pangutan na nako ganina, mga categorical question, sa tanan nga categorical question, nagkisig-isig, nagtubag mga isuon. Unya, siya mismo ni Angkon, nga dili ta expert sa Biblia. Unya, karon ni pamatuod kang tema, di man ay ka expert sa Biblia. Who are you? Dili man ay ka expert sa Biblia, ayaw pagtugatugag pamatuod, kaya lison na. Kasabahan, ang kasinuha na. Niya inyong ibutang-butangan og sa ang masuso kay matod pa niyo ang bunyag mo ay makapatangtang sa sala kunya ang masuso dunay original sin sa to pa inyong ibutang-butangan og sala ang masuso pagbutang-butang ka na
wala kay ebidensya nga masusudo na isa na. Inyo lang yun. Mahimo nga ng original sin. Exodo 20, versikulo 16. Ayaw pagbutang-butang sa imong isig kataw. Salmo 101, versikulo 5. Laglagon ko ang mga tao na nagbutang-butang sa iyang isig kataw. Hindi ka mahadlo ka na. Hindi ka expert sa Biblia. Ikaw mismo yan. Nga nung isupag ko aning timaha. Kaya ang imong tima perting sayo pa kay nagbasi sa bakat. Nga naman, ang inyo mga pasangil na masuso dunay pagtuo, kutubrag kina sa inyong translation ng Biblia nga bugos. Nga nung makayong bugos, kay duna ko'y gibasihan nga original Greek scripture. Ang inyong gipanggamit nga mga versikulos Biblia, Mateo 21:16 nga nay nagisgutan dili pagtuo, pero way pagtuo sa bautismo, pagtuo ra ang gisgutan diha. Apan kung ibalik nimo sa original Greek scripture, ang nabasa dito ay non dili pistis. Kay kung pistis pa na diha, makatablag ka, Brother Badinas. Pero tungod kay way nabasa gikan sa Greek scripture sa word pistis, di gyud na imo mapamatud-an. Kung karon kay imo namang sunod ani conclusion, kung mga higala doon na siya basahon nga ang masuso doon ay pagtuo, ilan ang tumo-tumo nga mga version sa Biblia. Ha? Doon na po tayo mga version sa Biblia nga nagamit na itong mga Adventista, pero ilan ang binuhat ng Biblia, pero doon na lang tatak nga atong Biblia, pero tatakan lang ito kanito tungod kay panghatag tag Biblia. Ebidensya nga doon lang tayo ipanghatag Biblia. Pero katong Biblia ha, hinimo gidos mga Katoliko. Pero diha ang itong manay nga masabta na ito nga kanang translation na nga mayong baita Biblia, bugos na kay na original Greek scripture, di dito mabasa nga masuso doon ay pagtuo. Ang masuso, nagdaig lang. Ha? Pareha ba sa mga kahoy, mga mananap, mga langgam, bagyo, hangin, doon na sila'y pagdaig sa Ginoo. Di na nimo madinay nga doon na sila'y pagdaig. Pero doon na ba na sila'y pagtuo? Sama, ana. Salmo 148, versikulo 50. Mabasa na nimo din. Nga doon na'y pagdaig ang mga natures. So karon kung doon na sila'y basahon mga higala, bisang pagbasahon na niya diha nga ang doon na'y pagtuo, ay, ila-ila na. O niya, mabasa po sila sa ilang katekismo, adi, samot di na ang ituuhan ka naman. Ilaha naman ang tradisyon. O niya, mismo po kaning Biblia ha. Ha? Kani yung? Kani si Reverend William Morford. Akong ibasa, diri, akong basahon ng usab ha. As in modern Judaism, most baptism in the New Testament were self-immersion. John and the disciples who baptized by the Jordan River would stand on the bank by preaching. Huh? Then as people became repentant, they would wade into the river and immerse their own. With the one preaching still standing on the bank, the same would be true of Peter's message at the temple in Acts 2:14-42. After Peter's call to repentance, the 3,000 saved would have immersed in about 20 minutes because there were so many immersion poles under Solomon's porch at the temple. So, daghan dito mga kining pole dito nga kaangay kapabautismohanan. Pero ang bautismo nga nahitabo dahil sa karaang panahon sa mga apostolis, gikan sa mga mga bautismo sa own immersion. Time is up. Time is up. Bro, J. Carlo? Hoy! Imo ana. Conclusion, okay lang okay ka? Oh. Go ahead. Okay, dagang salamat. Oh, dagang salamat. Niya mga igsuon kay ni dagan magyunis ya Grigo si Brad Wilson. Mga igsuon tugana mo na kas tinuod, wag yun magsulti siya sa tinuod si Brad Wilson. Kay do na magyu ko Grigo diri nga Biblia oh. Greek Bible. Greek Bible niya. Ato ko nung basahon kung wa ba'y mabasang pispiyonton. Ha? Ato masahon, wa ba'y pispiyonton. Pispis ang akong gingon. Believe. In trust. Wala. Ay, wala ko'y gingon niya. Moderator's time. Ang kwan bro,
ang Bro Wilson, ang conclusion naman na yun, so, dili lang tayo mag-object, kaya iyahan naman ang part. So, ihatag lang natong igat okay. Yun, Bro J. Carlo. Sige bro, panayin bro. Atong basahon sa Grigo, no? O saning micron? Small, little, na bata, no? Gagmayng bata, nga, unsa man ni, nga nagtuo kanako sa Grigo, natay Bible ini, atong basahon. Nag-ingon din ni sa Greek Bible, micron, fountain, ton, pestion, ton. Ah, unsa may pasabot ni ni? Ah, niya. Unsa may pasabot ni ni? Sa Greek, ang pestion, ton, believe, entrust, mga igsoon. Sa ato pa, ang bata nga gamay, duna gyude na siya believe o trust. Sa ato pa, naagyude ay siya mobilib ka nagwa na ipagtuo, naagyod mga iksoon. Muna, ang iyang gihisgutan nga wala kunoy pagtuo ang bata, sayok. No? Sayok na mga iksoon. Naagyod mga higala. Bago pala na itong gibasa sa Grigo. No, mabasa yun na itong pistionton. Kung saan ang pistionton? Pagtuo. Ang bata, nagtuo na. Muna mga iksoon, saktong mayong balita mga iksoon. Iyang gingan lagbugos kuno ning akong Biblia kay wa kuno sa original. Sa wa sa original. Naa sa Mateo 18:6 mga higala nga si Kristo gyud ingon. O sige ingon ni Kristo, ang mga gagmayng bata nga nagtuo kanako, mao na mga igsoon, ang gagmayng bata nagtuo na gyud ni Kristo. Naa na gyud pagtuo ang bata. Nya karon. Iya bang giguba mga igsoon ang akong tema nga ang bata dili bunyagan, wa gyud niya giguba. Dito ra siya dagandagan sa bata na abay pagtuo o wala. Pero wag yun niya gumpa mga igsoon akong tima nga ang bata, hindi ba bunyagan? No? Ako mga igsoon, nakapamatuod ko sa akong tima. Barog kayo kong tima mga higala nga nagtudlo ugin si Kristo nga bunyagi ang tanang katawhan. Busa kay bunyagan man ang tanang katawhan, apil ba ang bata diha? Apil. Kaysa paghisgot o tanang katawhan, apil yun ang bata. Kunya, unsa pa ilain mga higala sa Juan kapitulo 3 versikulo 3 ngadto sa 5 si Kristo nagingon, no? Unsa may giingon ni Kristo mga higala? Atong basahon ang pahayag ni Kristo dinhi sa Juan kapitulo 3 versikulo 3 ngadto sa 5. Ha, naganayon si Kristo. Si Jesus mitubag sultihan. Unsa may giingon dinhi? Paminaw Brad Wilson. Sultihan kang Kristo. Si Jesus mitubag, sultihan ko ikaw, walay makakita sa gingharian sa Diyos, gawas kun siya mataw sa tubig o sa espiritu. Kung saan ay mga igala, walay makasulod sa gingharian sa langit, gawas kung ang tao, gawas kung ang tao magpakataw sa tubig. Wailain ang gipasabot ini bunyag. Sa ito pa mga igala, tao kung may bunyagan. Ang bata, tao ba? Tao. Mabasa na sa Mateo mga igsoon. Ay sa Juan. Juan kapitulo 16, versikulo 21. Ang bata, tao. Busa, ang bata mga igsoon, apilo na ito sa bunyag. Kaya nga naman, kay usa sa nagkinahangla man ang bata sa kaluwasan mga igsoon. Kaya usa may pamaagi aron ang tao maluwas, usa na niini ang bunyag. Kaya niingon man si Kristo nga bunyagi ang tanang katawhan aron maluwas ang tao. Unya, Brad Wilson, ikaw rade gustong maluwas. Ang dagpo rade gustong maluwas. Ang mga batang masuso, dili din na sila gustong maluwas. Gustong maluwas ang mga batang masuso, igsoon. Muna, unsa may paagi aron ang bata maluwag? Pinaagian ang bunyag. Pinaagian ang bunyag. Atong bunyagan ang mga batang masuso, mga ikala. Kaya nga naman, kay dili lang ang dako mo yung nagkinahanglan sa bunyag. Dili lang ang tiguang mo yung nagkinahanglan sa bunyag. Pati batang masuso nagkinahanglan ng bunyag. Kaya kanang bunyag mga isuon, no, ang bunyag nagkaluwasan man na. Bunyag, ang bata, wa din na magkinahanglan kaluwasan. Nagkinahanglan o kaluwasan ang bata. Busa kay nagkinahanglan kaluwasan ang bata, ato nang bunyagan. Time.